Hello mga ka-listeners, kumusta? Balik ta. So, part 4 na taron. So, tiwas tagbasa sa inyong mga komento mga ka-listeners, no? Kay ato ning humanon gyud para kuan, para matagad yun ninyo mga comment, kay tag-asa ba ning comment sa uban, no? Unya, usbo na ko pay pabelo katong dili ganahan forward na lectures drama, no? Ay na lang mo comment nga mura mong masuko ba. Dito na lang yung forward sa drama kay sayo naman ang pag-forward mga ka-listeners, no? Ganahan jud ka mo lectures drama ba, no? Di lang mo padasa init sa ulo nga i-comment nimo nga nasuko, murag nasuko ba. So kay nagbasa tas comment para man sa mga solid listeners, no? Katong kanunay gud nga nagsunod ba. So tagaan to pagtagad, no? Kung magay comment dito na lang sa drama forward, okay? Sayo na kayo, no? Initiative na nimo kuan jud, no? Ganahan ka mo laktod sa drama nya. Basa ko sa comment ni kuan Peri Unica Binis, sino lisod basa ko kinasumpay ba, Peri Unica Binis, no? Kabinis. Ganang hapon po, matagal muna akong listener, lalo na pag night shift ako. Sana ma-upload mo yung Ako Mao Ikaw. Hi, ikaw kasi yung gusto kong uploader kasi walang kimi-kimi. Hihihi. Pinagtatawanan nga ako ng mga kapatid ko kasi di nila ako nakakausap pag nakikinig ako ng mga drama. Pa-shout out po from Batangas, Santo Tomas. Ingat po kayo palagi. God bless. Hi. Malulungkot po ako pag di kayo mag-upload. Salamat kayo Peri Unica Bienes, no? Sa imong pagpaminaw sa mga drama, no? Pasensya kayo usahay di ta ka-upload, no? Salamat sa imong pagpaminaw, no? Sa imong request nga Ako Mao Ikaw, ato lang sa ubang channel kay nag-upload man sila, no? Di man pwede kung magpareha ay, no? Kay delikado, serious content ba, no? So may ko pasensya sa imong request nga Ako Mao Ikaw, no? Pero naay mga channel ani nga nag-upload dito na lang padayon, okay? Salamat kayo Peri Unica Bienes, no? Sa imuhang kuan pagpaminaw sa mga drama nya. Annalyn Samson, hello idol, salamat in taon kayo kay naka-upload na jud ka. Big things kaayo idol. God bless you always nimo idol, always amping idol. Bago ra pud ko human paminaw sa bag-o nimong drama na Pobreng Milyonaryo. Salamat kayo idol. Salamat pud nimo Annalyn Samson, no? Sa kanunay pagsunod og paminaw sa mga drama, no? Nya si Noel Urbano, salamat idol sa pag-upload ani nga drama. Makabalik jud ko paminaw ani. God bless sa imo idol. Salamat Noel Urbano, no? Sa imong pagsunod kanunay paminaw, no? Nya si Rico Saplot, sir asa na ang sunod? Mao na ni, no? Nasundan nag part 2, part 3, no? Part 4 na taron. Salamat Rico Saplot sa pagsunod og paminaw. Nya si Kinabuhing Sugod, thanks idol. Salamat Kinabuhing Sugod. Nya si Reggie Creed, thanks idol, no? Parehas ni sila. Nya Buhay Probinsyano, silent listener niyo po ako. Sir nindot jud mga drama pang wala pagod. Salamat Buhay Probinsyano, no? Sa pagsunod paminaw sa mga drama. Nya si Roger Villegas, salamat boss, okay rag dili dayon ka maka-upload, hulat ra ko. Salamat kaayo Roger Villegas, no? Sa pagsabot, no? Dugay usahay maka-upload ba. Belmar J. Canyete, good morning idol, amping permelods, God bless kanatong tanan. Salamat Belmar G. Canyete. Salamat Lods, amping permelods, God bless kanatong tanan. Salamat Belmar G. Canyete, no? Okay ra na Lods, na siguro tawo diha call dol kay sige usig ang iro. Naagit siguro. Kasi paghot na yun ni makita, no? Salamat Belmar G. Canyete. Nya si Darlene Sumagang, nice kuya, salamat, no? Darlene Sumagang. Usana Cebu Vlog, sa maning 11:27, ano eh? Sa maning pagkakomenta, no? 11:27. Yan napay murang fireworks. Pero sunod comment nagtarong, no? Dili na ni mga number ba kay basig ma-spam taning mga number nga comment, no? 11:27, no? Ayun ni nganing comment, no? Kaning mga number ba kay ma-spam ta na.
Abi pa lang nag-sub to sub tani no, magidangat. Pasensya kayo kay ako ning i-remove no. Kay likay-likay taning kuan, may spam ba. Pero salamat usana si Bublog no sa imong komento. Nya Gilberta Arnosa. Salamat po sa drama kahit pagod ako lagi pa rin ako nanood from Manila City. Salamat Gilberta Arnosa no. Nya si Ib Pancho, salamat sa pag-upload sa kikaduhang sumpay. Ipadayon lang pag-upload. God bless boss Jan. Salamat Ib Pancho. Sa ads lang ta makakwarta boss Jan. Mao makatabang amo na ay advertise boss. Ang na-advertise boss. Salamat no. Ib Pancho kay nakasabot ka no. So bitaw natural maginano nga naayo ng mga advertisement kay ang kuan gani no kini ganing mga KMGS gani butan ako kag KMGS nga grabe commercial no. Bubo ra kayo ang episode pero painumdom pa imo perti taasa no. Muna nga kung wa ta masuko anang yan na mutan tag TV ba tag asig kung wa ta masuko. Sa mo taning nga taas kay tag drama no. Diya masuko pa ning uban. Muna nga manginaot ko makasabot pud no, mga kalisiners ba no kani uban ba nga masuko bitaw na ads. Sa pagpadayon sa channel kung may ads mga ka-listeners no. Kinsa may muhatag og load, may lagnaata na no, parehas og kasing-kasing ni kuan. Nilang Ma'am Left Journey, nilang Ma'am Gisole, nilang Ma'am Grace, nilang Super Pop Girl, nila Angie Di Milagracia, nila Ma'am Bell, nila Ma'am Cecil Ruben no, nila Kit P. Garcia, nilang itong mga uban pa nga nagtabang sa una no. Nga manghatag. Jadi man ta pwede magsalig og pangayo ra ni mao na nga sabtan na lang ninyo nga nay ads no. Sabtan na lang ninyo kayo sa pagpadayon na to. Lain na po kayo magsigog upload niya. Wala koy kanang sweldo. Diyan mo koy ipang-load. Di ta kapadayon kay wala koy load. Muna nga bisan sa nga ni ginagmay escape man pud ninyo pod kay balo ko escape ra pud ninyo. Gamay kay kung tan-awon ako ang revenue sintabos ra. Gamay kayo ang maipon ha, maipon nga kanang points. Sabot na nang ipang escape ra gyud ninyo no. Nay uban siguro mugbo di ma-escape no. Kay gamay ra kay points gyud sa pagkatinuod lang no. Tingala ko. Mubo kayo. Kana joy prueba nga ipang escape lang no. Maihap ra siguro dinhi ang dili mo escape og ads no. Pero kasagaran escape yun kay makita man sa analytics no. Muna nga masuko pa gyud no. Di na lang masuko kay escape ra mabulan ninyo. Pasensya kayo gud nga natay ads no. Manginaot man ko sa pagsabot og maluoy pud mong taon kay sa pagpadayon kung wala ta nang mga ads. Reset kayo kid. Kita kadayon og wala ads kay sa may itong ipang-upload be. Magsige lagi tag pangayo no. Ulaw ba pud magsig pangayo mga ka-listeners sa pagkatinuod lang no. Mapitong na mga gusto mo tabang di lang ko reply kay maulaw sa kumudawat no. Walang surprise lang ko kay nindong gini sila sa akong Facebook no kay gusto mo tabang ba sila Ma'am Left Journey, Ma'am Gisole, sila Ma'am Bell, sila Ma'am Cecil, sila Angie Di Milagracia, sila Kit P. Garcia, sila si Kadayuna, sila Pop Girls no. Ani PM yun na sila kay gusto sila mohatag ba no. Wag yun ako na comment reply na mga comment sa una sa YouTube kay dili ko gusto nga ma-spam ba kay abi pa lang nagpangayo na lang ko no. Una nga nginaot ko pagsabot sa mga magreklamo ba nga na ads no. Sabta lang ninyo. Nya dako kay ko pasalamat ana sa mga tudo suporta nga dili gyud mo escape no. Dako na nang tabang. It's better to give than to receive no. Na may nga panultihon ba no? So makatabang ka sa nga ng paagi dako na imong points sa Ginoo no. Gusto ka mo tabang bisan lang di lang ka mo escape no. Okay, salamat kayo sa imuhang comment Ipancho no. Salamat sa imong pagkamasinabtan no. Nya si Maria Blas Ablaya, Maris Blaya. Thanks you idol, God bless. Salamat Maris Blaya no. Nya si Wildflower, good afternoon idol. Thank you jud kaayo sa pagbasa sa akong comment. It's highly appreciated. It's alright idol, no worries, basta continue lang jud upload og mga drama kay nagasunod jud ko kanunay. Salamat Wildflower no.
Nya, God bless to you and more power in your channel. Salamat kayo, Wildflower, no? Ay mga tao gid nga makasabot yun, no? Magpasalamat yun, no? Mo na kinanutan mga kalasinas, nabay punas Bible ng magpasalamaton kamo sa tanang panahon, no? Kahimutan kas Ginoo na kanang kamao ka magpasalamat, no? Dili ka kanang puro na lang ka reklamo sa imong kinabuhi, no? Pasalamat kas Ginoo gid. Una sa tanan kanang grasya sa kinabuhi, no? Pasalamat ana, no? Dakuan ng grasya. Kay uban nangandoy pa nga makabangon pero wala ka bangon, no? Muna nga magpasalamaton tas kada adlaw sa Ginoo. Dili kay sige lang pitag ang atong kasuko ato pong igo sa ikuan ko nato sa ibang tao, no? Dili maayo. Salamat kayo, Wildflower. Nya si Bilmar G. Cañete, ang mga Bisaya diri sa Manila Lodge pangutana gyud og unsa nga istasyon ako gipaminaw tingala sila na drama nga Bisaya. Nalikas Manila, no? Salamat Bilmar G. Cañete, no, sa imong pagpaminaw, no, na sa nakas Manila pero ang imong gipaminaw radyo gyud, mga drama sa radyo, no. Dili yung television, no. So dako kay ning kuan. Dako kay pasalamat, no, sa pagpaminaw sa RMN drama, no. Nya si Maristel Humawan nindot na pud ni Idol akay action na pud. Mao gyud, no. Salamat Maristel Humawan. Jacqueline Parahis. Next please. Okay, next na ni. Simple Rica, bitaw ako gina-forward pud nako lalo na magdali ko. Mao na sakto, no. Matik na good forward na gid ka. Kung gusto ka maminaw dito sa drama, no. Di lang masuko, no. Forward na litso. Salamat Simple Rica, no. Nya Ma'am Jisuli, naa sir labad jud sa ulo basta init ang panahon diri sa Korea perting inita. Salamat sa parto Sir Jan amping para may God bless. Salamat kayo Ma'am Jisuli, no, sa kanunayng pagsabot, no. Yung pagtabang, salamat kayo. God bless po nimo Ma'am Jisuli, no. Nya si Charlene Pakana, kabastos pud ana niya ugwa kay maistoryang tarong ma'am, ayaw na lang og comment, maminaw na lang gani ka, magreklamo pa ka, way pugsan na wa pod reklamuhay. Sorry Sir Jan, makalanggot lang kaayo ka. Kami ganahan ko makadungog sa shout out ug di siya ayaw paminaw. Sorry sir, nakahunong jud ko sa akong gibuhat mo lagi. Naman si ubang tao, no, nga init og uno dili masuko ba bisan pag kanang gamay ra gunta ng istorya, di ka ganahan maminaw sa vlog, forward na kadayo, no. Umban mo comment pag yung masuko, no. Takhan makagyaw-yaw bisan pagwa mingon kagwa ko masuko, comment ra na, pero pagkangan nga murag lain pud paminaw, no, reklamo ba yan. So kanang ligid maayo pud, no. Forward na lang og di ganahan sa vlog, no. Salamat Charlene Pakana, no, sa imong kuan, no, pag tabang og explain, no. Nya si Amorlina Alcala, kagana sa drama sir. Salamat kayo, lingaw ko kaayo ba. Amping da perme. Salamat Amorlina Alcala. User ang profile kay Dear, no, usa. Salamat kun sa drama nindot maminaw habang nagtrabaho. Lingaw kaayo, sige paminaw og drama. God bless Lods. More drama to download. To upload siguro. More drama to upload siguro, ne. Salamat user may nakabutang, no. Usa ang iyang profile. Nya si Charlene Pakana, excited sa next episode Sir Jan. God bless. Salamat Charlene Pakana. God bless po nimo, no. Danila Gonzaga, daghang salamat Sir Jan. More power and God bless. Salamat kayo Danila Gonzaga, no. Nya si Annalyn Samson, thanks kayo sa sumpay idol. Okay ra kayo idol kung tagsa ra ka episode imong ma-post. Okay ra kayo idol. Kay mintras wala ka ka-upload idol, dito ko nagapaminaw sa John Kent Anota idol. Hapit na nako nahuman ang drama nga Father, I am your father, no. Nindot kaayo idol, always amping idol. God bless you nimo idol. Salamat Annalyn Samson, no. Makalingaw gitong drama Father, I am your father, no. Roxanne Cruz, salamat sa sumpay Lods. Way sa payan Roxanne Cruz. Ang salamat sa imong kanunay pagpaminaw sa Pantas Vlog. Daghang salamat idol dyan nga na-upload na dyan ang parto sa iampo ko ang kalag mo. Hinam-hinam na ko maminaw ani nga sugilanon kay nindot paminawon. Shout out ko idol dyan sa akong mama Nining
ug ako maigsuon nga si Alma, Wina, Mira, Alex nga pirmi maminaw sa imong mga drama idol sa Bito Barilis Cebu. So salamat no. I-shout out dahil mo na sa Pantas Vlog no. Ang iyang mama nining yang suon nga si Alma, si Wina, Mira, Alex no. Diya sa Bito Barilis Cebu no. Salamat sa Pantas Vlog. Ni shout out si Dugi idol hehehe lagi. Pero may gini kadungog ni mag-vlog ning mga hero nako. Paghot yun sila. Annalyn Samson, Jody Lario, ayaw paminaw sa vlog ni idol, forward na lang ka kay kami o labaw na jud kung kalipay jud nako na mabasa akong mga comment o shout out nako. Ayaw lang pagreklamo god, sorry po. Mo gyud no, salamat Annalyn Samson no. So kini akong pagbasa sa mga comment para ninyo ni nga mga solid listeners no nga kanang nagasunod yung paminaw ba no. Wala na ako didman ninyo mga comment no mo nang ato ni ibasahon ini before ang drama, pero katong dili ganahan katong way mga comment matik na no forward na dito sa drama para way daghang reklamo ba forward dito sa drama no. Kaya puol man puto naman itong dagway no forward na lang dito di ganahan sa drama di ganahan sa ako ang vlog de. Okay, salamat Annalyn Samson no. Nya si Ansky no, si Ma'am Bell. Hahaha, namuot ko anang nagreklamo sir, halatang way pasensya sa kinabuhi. Maugid Ma'am Bell. Grabe. Maragwagi pasensya si pasig tungod sa kainit sa panahon siguro po mo nang naaburido. Salamat Ma'am Bell no. Nya kanang hangtod asa tuan na sa Kadudong Variety Show, mao pa jud paghuman ana sir, pero mura man og dili si Ma'am Priscilla ganas ang bida na sir, kadto noong ayaw ko tuloy nga dili kahigugmaon si Ma'am Priscilla ang kontrabida hihi. So ang ipasabot aning atong nay nag-comment ma'am sa hangtod asa hangtod ganos dili na maong drama nga hangtod asa no. Katong ang ipasabot atong ga-comment sa niagi ko anto ang drama nga hangtod asa hangtod kanos no. Ang drama karon nga bao pang natapos kay hangtod asa naman ang title hangtod asa, pero katong drama nga gi-request atong mga niagi nag-comment ang drama to nga gisulat ni Permin Colliantes Gomez nga hangtod asa hangtod kanos ano. So true to life story to nga drama no udah sa mga gubat ba yan nagidubatay ba sa Mindanao man siguro to, pero gidelete mangud sa DWHP gud ang maong ang ilang channel ba nga ga-upload anang dramahan bitaw mo nang wala gid ko nakakuan nakakuan sa kopya ba nya. Salamat Ma'am Bell no sa imong komento nya kini ayaw ko tuloy nga dili ka nagugmaw no. Tinuod jud si Ma'am Priscilla may kontrabida ning dramahan no kay naay pinagdaanan ba no. Salamat Ma'am Bell Ansky no. Nya si Laika Kabilis no. Thank you idol, nindot ni nga drama amping kanunay. Salamat kayo Laika Kabilis no. Nya si Markan General idol pa idol pa shout out siguro no. Sa kanunay magulat ko sa imong i-upload nga mga drama. Pagka nindot magpaminaw sa drama makawala sa kalaay. Salamat kayo Markan General no sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama no. Makawala gid sa kalaay ni tinuod gyud no. Nya si Ruina Viernes no. Yes, murag kulba hina ming drama sir, nindot pa jud maminaw kay taas. Okay ra jud kayo sir kahit may ads, kahit sulit man pod. Kay sulit man pod no, kay sulit man pod. Balik ko na pagbasa pa kay masayop ta. Yes, murag kulba hina ming drama sir, nindot pa jud maminaw kay taas. Okay ra jud kayo sir kahit may ads, kay sulit man pod. Pasagdan lang ng mga basher kay kunwari yan sabay sa pero maminaw man Japon ug nakaabang sa sumpay mao gyud kunwari lang na sila na basir na pero maminaw gyapon no. Salamat kayo. Salamat Ruina Biernes no sa imong pag sabot. Tinuod gyud ang imong no na mga basher pero nakatabang ni. Sige lang no. Sabtol na nato no. Pero mo lagi pod nyo nga kung di ka ganahan sa vlog dito na lang gid sa drama forward no. Matik na no forward no.
Nya salamat kayo sa mga uban nga mga alingit mo comment no. Nya si Ginalyn Sabillano, namuot jud ko ani nga part nindot kayo paminawon makalingaw. Salamat kayo sa pag-upload. Salamat Ginalyn Sabillano no. Sa may basa ni Sabillano. Ginalyn Sabillano, salamat kayo. Inday Mikay, sa may basa ni Inday Mikay or Inday Mikay. So Inday Mikay no. Nice kaayo ni nga drama ay kung kay Astig. Pa-shout out ko sa akong bana idol na si Dudong Brex. Salamat. Ay, asawa din ni Dudong Brex, no? So, si comment pa. So, shout out ko no, Dudong Brex. Shout out ka sa imong asawa, no? Inday Mikay, no? Mas balikan ito basa, ha? Masya, nice kayo ni nga drama ay kay Astig. Pa-shout out ko sa akong bana idol na si Dudong Brex. Salamat. Asawa gini Dudong Brex, Inday Mikay, no? Nag-comment ba? Shout out ko no, Dudong Brex. No? Di-shout out yung Mikay, hindi Mikay, no? Nandiyan din nag-comment sa ako ang vlog na parte itong ugong sa tinga, no? Nag-comment nga, halo po kuya, ganyan din sa akin ngayon. Sobrang ingay na may insekto sa loob. 3 weeks na po ito, kahit anong gawin ko hindi mawala. Ipa-check up na no sa kuan sa ENT specialist, no? Eyes, ears, nose, tongue, no? Kaya huwag mo nagpasagdan, imurang maumaohon na no. Delikado. No? Masig ma-infected ba kung imong maumaohon ra, no? Ipa-check up na, no? James Dapadaf, no? James Dapadaf. Na ipa-check up na, no? Imong ibati, no? Taod na ba po? 3 weeks, no? Kapit na mo isang buwan. So ipa-check up na, kaya importante na ma-check up na, kaya huwag mo rin na maumahon, no? Kaya bawag mo sa ma-infected ba, no? Delikado mabungol na, ano? So ampingan yun, no? Delikado ba yung dungga, no? Huwag mo rin ng kulitugon o kuton buds. Bawal ba po na og kanang masubrahan, no? Nang ang advice gani sa ENT specialist nga once a month ra, no? Ang paglimpyos dunggan. Hindi po di mo palabian niya, ilugit mo sa ilam, no? Kay delikado man. Muna nga kanang imong gibati karon tulong semana na ipa-check up na sa ENT specialist para mauli anak, no? Kay naman kay murag insekto, no? Salamat kay sa imong komento, no, James Dapadap, no? Ug more to mga ka-listeners atong pagbasa sa inyong mga comment, no? Sa sunod higayon na po apilon tong basa tong mga nag-comment sa John Kent ano tanong sa pobreng milyonaryo. Ako tong apilog basa pohon kay para matagaan po pagtagad, no. Nya niya maglangan paminawan niyo ang part 4 sa Iampo Ko Ang Kalag Mo. Niya ang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. Don Mateo. Ingon ana ako kamayong tao. Manggiluyon, matinabangon, ug labaw sa tanan, mahadlokon sa Dios. Don Mateo. Promise ko na ibaw. Ha? Mark my word. Ingon ana nga kung ipanad nimo. Ha? O sige, promise mo ka, Princess, Daddy. Iho. Well. Hindi ba saligan ako, si Princess. Kung noon sa may ang gikinahanglan, tabangan na to siya. Nagaling mo ka, Princess? Salamat kaayo. Okay, manglingkod kita. Balik ko sunta. Ano mga on, okay? Mga ta, Princess. Wa si Mami kay Dunay Gibuhat. Kita lang si Daddy ang mga on. Bisag nagsunglasses si Don Mateo. Pero klaro kayo nga yung gitutukan ng akong dukan. Princess, Philip? lingkod na. Salamat. Iho, Philip. Para ka na ko ba? Yes, Dad. Hatagi gagayon si Princess na magkabuilo. Ayaw lang una siya paabanga sud sa tulo ka buwan. Ha? No! Ayaw, Don Mateo, uy! Within 3 months. Kana isip tabang kanimo, Princess. Under observation pang imong negosyo kung mo click ba kini. Ayos ang una-una, Princess. O yun ko. Oo.
Ingon ana ang among kinaiya dari princess, ha? Mutabang yun miss ang mga nagkinahanglan, ha? Salamat. Salamat kayo, Don Mateo. So remember. First 3 months, wayabang. Ayaw na pagabang. Iho, Dad? ikaw nang may bawa ni Ana, okay? Yes, Daddy. O tugmausab kayo kay dito sa mong lugar, dunay duha ka kwarto nga aircon. Ang katong usa para ninyo ni Nana Rosa. Ug ang usa mahimo nimong opisina, Princess. Salamat sa inyong kaayo, Don Mateo o Nyorito Philip. Mr. Iho. Oh, Daddy. Dad, maayong imong gisog. Ganila ko na sila pabangon within 3 months. Yan ang naspahak, Iho. Ngihimo ko kanaron mo sa mo sila kabilib na to. O diha kanimo, ha? Mo bilib. Tungod kanibaw ko, nakagusto ka niya ng princess. Daddy, Dagang pagi, unsaon pagdako sa maidlas nga manok nga dumaga. Daddy Mateo. Diyan na sa kumpahak, Iho. Pero ayaw seryosuha. Tungod kay, wa makagusto ang imong inahan kang princess. Daddy, Ang nagustuhan sa imong inahan mao si Miss Indera. dili ko tuduan nga ako kasing-kasing, Daddy. Iho, Philip. Parang pagkasulti. Nagagusto gyud ko kang princess. Si? Daan pag yun ko. Yes, Dad. Mao na tinuod. Pero ang problema lang nako kung si princess nakagusto mo sa nako. Wah! Dad? Kung may katawag ka man, Daddy. Is that a problem? Problema ba ka na? Yes, Dad. Problema. Kung wala siya magkagusto na ako, so problema yun. Umao ba? Ano sa ba kita na problema o babae, Iho? Daddy, Dili ka na problema, Iho. Kung dili makuha sa tinarong kapagi. Iho no na naman what I mean, Iho. Daddy Mateo. Oh, unsa man, nagkasabot na kamo. Okay na. Okay na. Magsugod sila sa labing madaling panahon. Maybe next Monday. Magsugod na sila sa Princess. O si Philip. Unsay tan mo kang Philip? Nitabang ra bagid siya ni anang babayhana. Iyan na ka ng diskarte, Maurang. Masagdan ta lang ang atong anak. Pasagdan? Uy, Mateo, sultihan ta lang ka. Nga kung magkinaunsa man gani, dili gyud ko gusto ni ana babayhana. Timan ina. Ayaw ka na hatagig pagtagad. Ang mainungdanon, ang koleksyon sa to negosyo. Focus diha, Maurang. Okay ba? Oh, ako niyang i-report kanimo kung kinsa ang gahian nga mobayad. Oh, napay gahi. Pwes pa hinungduman. Kung gahi, sayon ra ka na. Latan. Kinahanglan matuman silang kakuhan. Nibaw naman na sila kung sisangputan. Kung di sila mutuman, tabunan sila sa yuta nga way kinabuhi. Uy, nirito. Nainiabot. Cargo truck. Mao na ka ng gingon ni princess. Ang mga makinas panahi. Magsugod rin siya? O bros, o sungkuan niya ang mga babae nga way mga trabaho, ha? Aron tuduan sila sa pagpanginabuhi. Rug making, soap making, dishwashing liquid. O ka na. Pinagi kang princess. Yes, bros. Patik. Unsa man, day princess, patik ba? Mayo ba na akong pagkaplastar ang ngan sa imong tailoring? Okay kayo. Nindot ki pa nga, no? Your style tailoring. Okay kaayo, bros. Your style tailoring, oh. Ugma. Ugma ang openingan ni Bruce. May salo-salo ugma, princess? Ginagmay lang good para sa opening sa akong tailoring. Mao ba? Okay, dungagan ako. Ayaw na, Philip. No. Dungagay na sa lang akong tampo. Unsa?
Madam, usa kita bukan sa mga tao. Mao ka na ang opening sa Your Style Tailoring ni Princess. Oh, shit. Ay dagang nanambong. Hug, nasa mga bata noong mga babae. O gabing siguro na si Philip ya, madam. Yes. Tuwa siya. Kay mag-cutting of ribbon ko na siya. Sip-sip ka, princess. Si Philip yun nagipakat sa ribbon? Yes, Miss Indira. Naay ti kawangan naglingkod sa daplin. Wa mo apil. Doolo na ko. Manong, dali, dool diri, dahil pagkaon. Salamat. Salamat, Inday. Salamat. Ikaw ba ang tag-iyaan ng maong tiluring? Oh, Manong, ako. Nga naman? Mayroon. Pero, kinahanglan nga, magbantay ikaw. Nga naman, Manong. Dunay daghang buang din eh. Unsay buot mo ipasabot, Manong? Dunay daghang tulisan. Ug mga adik pagyod ang kadaghanan din eh. Mao ba? Ug ikaw, peligro ka. Tungod kay manya ka, magbantay ka sa mga kwaknit aning dapita. Mga kwaknit? Mga mangtas ka na sila. Mga way balatian. Mga kriminal. Rapist. Adik. Mao ba, Manong? Magbantay ka. Katiyarig, usa nining mga adlaw. Usa ka sa mahimong biktima. Manong, Ako lang ang kambak ni mo, Inday. salamat. Palayo na ka na ko. Palayo na yun. Pagdali. Nga no? Ato na nagpaniid na to. Kanang tao nga, pinasapid ang buhok. Sa kana kaming bulo, sa kwaknit. Okay, Manong. Salamat. Palayo na ka na ko. Huwag ano pagpasabo. Salamat, Manong. Sige, diha ka na. Ano ko kay Inday? May mukhang biktima din hindapita. Nagipanguluhan suway kasing-kasing nga doon Mateo. Ang usa ka kwaknit. Niya pa doon din eh. Ikaw! Hey! Kai ko kwarta, sir. Ngayon na noon ka na ako. Ano ulis yung ganit ko? Yung mga yun nung ka na ako. Ako na yung mga yun mo. Dahil sa tingot mo. Wag kwarta. Purdoy di ay ka. Pagkahanggaw ni mo. Buang di kang dako. Hoy, may unggoy kong dako. Gisugo na akong tabako. Bayan tugrang galugo-dugo. Kaya wala di ay gatutul. Pagkaway ayaw yung gituon ako eh. Ako ang maong din. Diyan ka na Sa diha na ka na. Naunsa ka. Patakal ang sabi. Diha na ka na ako nung sa may. Diyan ka na! May dihata ka na ka. Tuntong bata. Hibaw ko nga ngita kagpahagi. Nga makabiktima ka. Tuwa. Nisago sa mga tao. Huwag ang mahal niya ka babae. Nagbantay ka niya. Uwa pa man si Philip ni Abot Princess. Paaboto na lang na to, Nana. Siya ba imukat sa ribon? O, Nana, siya. Yun na. Kinsa may gisigihan mo glingi? May gibantayan lang ko, Nana. Kinsa? Ang usa sa mga kwaknit. Ha? Usay kwaknit? Mao ka na sila ang mga tao nga mga salbahis, Nana. Mga kriminal, mga adik. Mao ba? Ug kanang tao nga nagsinapid ang buhok. Usa ko na sa miyembro sa kwaknit. Mao ba? Ako na'y mahibaw niya. Ako'y bantay niya. Nana, Huwag ka may pagsalig na ako. nisalig man. At Pero, iba na ang imong mga bisita, ang imong mga mananahi, o ang imong trainor sa imong livelihood. Ang mutudlo sa soap making o dishwashing liquid o rug making. o Nana, Ako'y bantayan ng kwaknit. Abong buang ganin ni siya. Ha, naagyo kwaknit nga panitan. Nana.
Oh, niya. Ay, nagabot-abot na mga bisita ni mo dayo. Nga, babay na no, nagabot-abot na. Mayo hinuon. Ano siya day? Niabot sa dong mga inasal nga gi-order na si Senyorito Philip. Salamat kayo. Murag. Ay, ako mabitima. Ganun sa kababay. Ay, yung cellphone. Na nagibutang sa likod niya bulsa. Karon ka, magpaduol ko. Ang tao magiingon ni Princess. Nisikid siya sa mga babae. Ooy, ang cellphone sa babae nga gisakiyo. Marukoy nga tao. Muralagwa. Nibuwag na sa mga tao. Mangunguot de kang dako. Karon ka. Magpalayo na ko. Dong! Uy, ano manang? Oy, badlungon man di ay ka. Ha? Mangunguot ka magdako. Hindi mo Mong gikuha ang cellphone sa babae. patagab ba lang nila? Pati yung ligaw. Iuli ang cellphone. Iuli. Di ganit ni mo iuli buk-buk kung di ka akong karot eh. Unsa? Pakawawan ko na mo di ko nga ka. Taparusun di ka mo nga ka. Agay. Agay. Buang ka. Ba't yung di ka buang ka? Sa bahay sa kanti ko ang Dati kang bukbukon ka. ba't yung di ka? Ugabon di ka na. Muta ka na yung kutsilyo. Si Senyorito Philip. Senyorito, Nano gini, Nana? nanguot og cellphone. Usa? Kumain kinig. Nagsamok-samok ka rin eh. Asa ang sipon? Okay. Iuli ni mo, ulit. Ambe. Ayaw rin pakita, Andrea. Pakita ka pagkari. Buk anti kasi mo. Gusto ka, di kang bawa. Rin ako. Abi na kung ang mangunguot o ara syudad. Ni asa di ay din hi. Bisa nasa, Nana. Nagi mga tarantado. Salamat dong. Salamat kaayo nga imong nabawi ang cellphone. Salamat kyo kaayo. Ay, Philip, salamat ka ni anak ka. Sorry kayo. May gamay kasikas kagubot. Huwag kong kabantay kay nagatiman ko sa mga tao good. Doon ay mangunguot. Darang cellphone. Uy, mao ba? ang akiyana kantong batantong babae nga nagkarasunis og maong unya nag-t-shirt. Okay, Nana. Ako ni iuli. O pagkaman, sugdan na nato ang cutting of ribbon. Okay ba, Princess? Yes, Philip. Hindi kabot ni Daddy Mateo. Sugdan din nato. Oh, Mateo. Kasputing good nimo. Bati nga ka pa man. Karoon ka pa. Oh, asa ka man kuno. Mato ko sa opening sa Your Style Tailoring. Mutambong ta? Of course, Maura. Magkuyog ta. Huwag dada ka na sa misindera. Kamo na lang, Mateo. Di ko mutambong. Kagamay ang okasyonan ng akong tabungan. Hello, lady. Miss Indera. Ay, diri lang mi ni Madam Maura, Sir Mateo. Okay. Sige. Excuse me. Di una ka mo. Mutambong si Mateo. Niabot na ang sungalan nga Dong Mateo. Di ko lahat pa siyang anak, ang ilang tao, na marunong. Princess, nakamatikod ka. Ang mga batanong babae pulos ni Duko ug hilom kayo nga ni abot si Don Mateo. Nakabantay ko, Nana. Princess, yan na si Daddy Mateo.
Okay. Iha, Princess, iha. Sugda na ba ang ribbon cutting? Yes, Daddy. Doon alam ko'y nagkulatahan ka kanina. Usa ka mangungot. Sa. Doon ay nagsamok-samok. Asang mau mangungot? Kay pagkita na ko sa mga tao nga bitayon ko siya. Atubangan sa dagang mga tao. Tungod kay dili ko gusto nga mudagsang ang dautang tao dini sa tundapit, Philip. Kinsa ba ang maong mangungot? Nakaila ka ba? Kay pakuha dato sa itong mga tao ug akong bitayon niya ng dakong kahoy. Oh, Sir Mateo, murag, dili maayo nga atol sa akong opening, mao ka na mahitabo. Oh, yeah. Okay. Nagkasabot ako iya. Pero, hibaw ka, ang gusto lang yun na kung nga ipakita kanimo. Labi na sa katawhan, huwag sa imong nanarusa. Nga kung gusto maugayod ang kalinaw, dili ko gusto nga doon ay mga padlungon din. Salamat Don Mateo. Okay, Dad. Sundan na to ang ribbon cutting. Alang ning pagtukas sa Your Style Tailoring o sa livelihood differences. Yes, iho. Congratulations, Princess. Salamat Don Mateo. Atong panabuon kining imong negosyo, Princess. Base na, Philip. Siguro gyud ka na nga mo lambo. Pinagi sa pagtabang sa akong anak kanimo, Princess. Oh, Princess. Diyan ang nagpalista para sa rug making, soap making, o dishwashing liquid making. Salamat, Bruce. Pila sila tanan? Ang sa rug making, mga 5 sila kabok. Sa soap making, mga 20 sila kabok. O sa dishwashing liquid, mga 20 sila kabok. Ah, okay. Kay karon dayon, sugdan na ang pagtudlo nila. O, may mga lalaki, Princess. Magsugol na sila. Magsugol sila, pagtahi sila ng mga krasunis. Okay, good. Labing maayo, Bruce. Princess, nakakita ka ba? Nagabot-abot ang mga nagmotor. Ang uban na, mga habal-habal drivers. Nanganin na sila din niya aron magpatay og gasunes. Salamat kaayo. Daghan ang libaw ning imong opening karon sa imong tailoring, Princess. Tungod kay nagpahimo kog mga tarpaulin nga gibutan ako sa mga eskina. Sa ako nagikaingon, palambuon ko kini imong negosyo. Thank you, Philip. Daghan ni tambong sa opening, Madam Maura. It's nothing for me, Miss Indira. Oh, murag gadasin na noon, pida. Nga kompetensyahan ko siya, Madam Maura. Ha? O sa'yo po mong ipasabot, Miss Indira? Nagahuna-una ko nga mag-open og boutique. Oh, good. O gawas, ana, mag-display sad ko og mga ready-made nga car souvenirs, mga sanina. O di na kinahanglan pa nga magpatahi ang mga tao kay na naman ko'y ready-made ng mga car souvenirs o yung mga branded pagyuhit. Oh, okay. Okay, go ahead, Iha. I will help you. Oh, thank you, madam. O, madam, mahimo pa nga anak ko sa atbang sa iyang tailoring? Pwede pa? Pwede, Miss Indira. Alright, iha. Di na kami magdugay. Salamat sa pagtambong, Don Mateo. Oh, ayaw pasalamat nga na, iha. Anto na kami, Princess. Pag-amping mo, Philip, Don Mateo. Thank you, Princess. Ipasalig na ko nimo. Why magkagalaw nimo nidi. Okay? Salamat. Ako ibilin ka nimo si Bros. Ano sa ingon, imong masuko-suko, okay? Oh, dinig ko na mo gi-assign ni Yorito Philip na Princess. Salamat. Ayaw ka bala ka. Doon na kay sweldo gikan ako. Ha? Uy. Ano ko na, silduhan man ko nimo. Sila man senyorito, may sweldo na ko. Ayaw, uy. Sobra na. Ay. Muhatag ko nimo, sweldohan kita. Ayaw na lagi, Princess. Ayaw na lagi. Senyorito Philip, pero lagi ang bahala na ko. Sugo ako. Andang ko sa pagtuman. Huwag na ay magpabuang-buang, Dreb. Ako'y bahala.
Ang tiguang, naapaghihapon. Doolon ko siya. Pasidaan ako nimo. Kadtong tao nga nabunalan ka kanina, mubalik ka to siya. Mao ba, Manong? Mubalik. Aron pagpanimaos sa babae nga nagbukbok niya. Salamat sa pagpahibaw, Manong. Mutabang ko bantay nimo, Inday. Manong, Ayaw pagkumpiyansa. Tung Mateo. Manong, Kung bangis man ang leon, mas labaw ka bangis ka na si Don Mateo. unsa? Kung musulti ka man kanila, sa akong isulti nimo, sayod ko. Nga kamatayon ang akong sangkuan. Dili, Manong. Makasali ka. Iyon na. Kinsa ka ba? Kinsa imong pangan? Pawa na. Pawa na. Kaya ngunong siya, niyaan na sila sa palibot. Kinsa? Ang mga kwaknit. Salamat, Manong. Sige, sige na. Biyain ako. Sige, sige. Arin ako. Yun ko masayo. Nabalik yun. Ug tulong na sila katao. Pero, nagpalayo pa lamang. Mao ba? Giandam ko na ang mga gamito nun, Princess. Nana, Giandam ko na ang kapasan sa pana. maayo hinuon. Kutsilyo o gingon man, ready na ang duha ka pistola. Ang 45 og 9mm, Nana. Oh, Princess. Kung ilag itang tuyuan, pwes, dili usab sila magmahay. Magpalit ko na kong kapibe kay parang duka ko na. Uy, Pai! Uy, nga na bay? Nganong naa ka dahil magstambay sa tiluring? Agoy, tag-iya na. Ano man? Ang bugiro! Sino ba kayo? Wag kang kailan ako na? Kinsa ko? Ha? Yay! Kalitan mo na mo na. Sus! Nga! Kedua na. Ay, kukupog sa. Ay, kukupog sa binab. Huwag kong kakailan ako, God. Oh, Bino. Katuna kita. Bida. Ay, lagi ko pugsa lagi. Maluoy ka nimo. Pugsong di ka! Kuy. Kaupat na. Sige lang kang istorya. Upat, di ba? Aray. Bida. Igol niya pa muna. Tama, kalima na. Gili ba? Down ko da. Tumpan ko ning naong ni mo. Unang misteryo sa kasakit. Alang kaninyo mga abusado o blampingasan. Kasakit yung sapatos ni sa kong aping. Ako, pakayo. Kuwang pa. Diyan ni agay. Pana. Itaro isang pa. Kengkeng ka buang ka. Kengkeng ka. Ala. May nipana ni mo. Abang! Minsukat niyang tauban. Kipana siya. Kisuminig pana niya. Sakit! Wagnit! Oh! Sino ito po ni mo? Oh! Uy! Pana! Tabangi ko! Oh! Uy! Inanay kang nilagom! Ano ka ha?
Sinitabo ka? May gikulata siya. Iyang giyata-giyatakan. Iyang giyatakan ang naong pero may nipana niya. Muna ito. Uy, nibuhay ang baba. Mana? Huwag nilagom. Uy. Patay! Kay baw ko na ko si Don Mateo ini. Si Coco. Hello, Coco. Nganong nanawag ka? Don, ang usan to kagwanit, patay. Namatay? Nganong namatay, Coco? Ha? O asa ka ron ang patay ni Lawas? Unsay namatyan? Ha? Unsay namatyan? Tubag! Tubag! Kuan, Don, di akaroon sa tungkay ba sa tumakwanit. Unsay namatyan? Di atake? Sa haibat? Dili atake, Don. Kung dili, gipatay. Unsay kipatay? Unsa man? Gisol ka mo diya? O giunsas pagpatay? Gipana. Unsay gipana, Coco? Kinsay nagpana? O, asa ka pa, Mateo, ha? Kapaspas gud mong nilakaw. Doon ako'y susihon importante kayo, Maura. Asa ka magsusi? Adto sa bukid. Magunsa ka man dito. Ay, napangutan na importante kayo nga nakaw. Hanggaw nga, Mateo. Murag dunay emergency. Ano man ka, ha? Madam Aura? Madam! Iha. Gisultihan mo na ba si Don Mateo kalabot sa kumplano? Ingon man si Philip? Hawa pa kami magkasulti, iha. Oh, asa to pa ingon si Sir Mateo, madam? Doon ako na siya atuon. Si Philip? Ni pahuway pa. Sultihan ko si Philip sa kumplano, madam, ha? Oh, yes. Yes, iha. Og andam ko mo suporta ni. Oh, thank you, madam. Coco! Coco! Nyor. Asa ang patay? Nyor. Si Kwaknik Bulldog, patay na. May pana. May tao pa sa iyang paa. Milagong siya. Libuwa ang baba na Nyor. Namatay. Kinsay ang kawan. Si Kwaknik Daud. Asa si Daud. Gusto ko mahibaw. Ug tiin kini ba ito? Paminaw niyo. Ingon ini ang nitabo. Buwa nga lagi ng rusa. Pidaw eh. Walang ito kailang tawanan ako. Nga no man. Unsa ba day nahitabo, Bruce? Lakaw ko. Kaya magpalit lagi kapil lagi. So perglahan nun ko. Unsa? Unsa may nahitabo? Walang kitingali si kailan ako ba? Iya kong isukmag. Igo ko. Naigo ka? Igo ko. Ako. Di magyud kong magdadali ba? Sidanan ako siya. Inan ako nga. Ay, lagi ba'y? Luhoy ka ni mo. Gisultihan ni mo, anak? Oo, lagi. Inan ako. Utong. Diyos man ko nagsukmag. Lihay ka? Awa, igo ko. Igo, gihapon ka. Oo, igo kayo. Igo gyapon. Hapit ka ko kawan di pailog yun. Hapit ka. Diyos man ko nagsukmag. Nakalihay na ka. Igo gyapon ko. Agay. Butong nangisog na ko. Ngisog ko. Pagpangisog na ko. Gisukman ko niya. Lihay ka. Pana, igo ko. Tumba ko. Grabe. Lagi. Tamo nga lagi. Mutong pagkatumba na ko. Nangisog na ko. Aksyon ko bangon. Gitumba niya akong naong. Oo, Oo niya. Wana. Hurot na ko pasinsya. Hurot yung pasinsya na ko. Nakahukom na yung ko. Mubaos ko niya. Pero, kalit lang nga. Nasyagit siya kasakit. Kidunay panangan ni Taro siyang paa. Unsa?
Muto na, king siya, dagan. Nagpakita ba siya siyang kauban? Gikargas motor? Nakaila ka magkinsat o tawhana? Oh, wa. Ilubong diha sa dakong gahong og taboni sa mabagang yuta og mga bato. Onyor, Kinsa maka ang nagpana kaniya? mo ni pangutana, ug insan, nyor. Ug napasabot kini nga, doon na tayo hilong nga kaaway. Kuko! Kung mailhan ko lang, ilubong ko siya sa yuta nga pinatuad. Doon na tayo. Mao ba, Miss Idira? Mag-put up sa imong negosyo? Yes, Philip. Ngano dili ka mo sukot? Oh, no. Open kung gusto kang. Go ahead. Salamat, Philip. O tabangan ako si Miss Indera nga mulambo ang iyang negosyo, iho. O sa negosyo ha, mami? Butik. O ready-made ng mga branded ng mga karsunis, sinina o upan pa, Philip. Okay. O gusto ko, Philip, nga anha mo ibutang si Miss Indera at bang sa tailoring ni Princess. Why problema? Oh, thank you, Philip. Sultihan ako, Senyorito Philip, sa nagkabo na ako. Asa ka siya? Ito, Senyorito Philip. Paray. Uy. No, mas banda maura. Si Miss Indira. Pabuton ko lang. Basinog, makasama ko siya ng pagsorte. Lahira magtinaya si Duni Maura. Basta masuko. Huwag mahayong buot. Asa kang kapita? Sigaw ko. Don. Magpakisosikos na itabo. Ikaw, asa mo ko na napita? Di napita. Matulog daot, nyor. Diyan na napita. Yan na napita. Mga banaw, 100 meter, more or less, ang gilayon gikan sa tailoring ni Princess. Princess? Nga no, Nana? Di apa doong diri si Don Mateo. Ha? Unsa man kay tuyo? Mayo, Princess, Rosa. Oy! Don Mateo! Ay, nibalik ka man. O sa may among ikaalagad ka di mo? Adunay nakataho ka na ko. Adunay ko rin mga panghitabo. Dili, palang dugay. Dili halay usab din sa tailoring. Ay, maayo kay nagpakisusi ka Don Mateo. Tinuod na, doon ay nahitabo. Gikulatas, Bruce! Si Bruce, gikulata. Buno gani kay tos Bruce, pero layo ra dire, wa may mahibawang gikulatas siya. Si Bruce ang gikulata? Oh, si Bruce. Disumbong man siya human sa nahitabo. O sikin sa mga iyang kontra? Wa man siya makaila. Naibawan ako, hindi pana ang tao. Kinsay nagpana sa tao nga nagkulata ni Bruce? Ha? Rosa? Ay, maunay din ako matubag Don Mateo tungkod kay wa man ko sa pagkahitabo. O si Bruce, asa karon si Bruce? Murag mato tingali siya ni Yorito Philip aron pagsumbong sa nahitabo niya. Okay. Ira, si Princess asa siya? Nipahuway siya, Don Mateo. Mao ba? Sige, Rosa, di na ko magdugay.
Hibaw ko ka, basta doon ay mga paghitabo, dili ko mahimutang. Kinahanglan na magpakisusi ako tungkol kay dili ako gusto na doon ay kagubot. Gusto kong kalinaw. Maunay labing maayo, Sir Mateo. Mahigugmaon ako sa kalinaw o dili sa kagubot, Rosa. Mas nindot yun ang dapit nga naa ang kalinaw. Tinuod ka. Sige, arin ako, Rosa. Mahigugmaon ka ba sa kalinaw, Don Mateo? Gihilasan kong naminaw niya. Nga mahigugmaon siya sa kalinaw. Naglitok ang bakba sa kalinaw, pero ang mga lihok timailhan sa dakong kahakog o kabangis. Tuan na siya, nana? Nakalakaw na, princess. Labing maayo. Murag nagsukod na silang kaalarma, princess. Mas maayo ng pukawon sila sa ilang kagahapon, nana. Ug hamukon sila sa ilang mga binuhatan. Madam, naa si Bruce o giduol ni Philip. Ay, to amang kuno na gi-assign ni Philip sa ilang princess aron nga makatabang-tabang kini. Nagpasabot ka na, madam, nga grabe ang suporta ni Philip kang princess. Iya lang gitagad tungod kay bag-ong negosyante nga misodere. Sa ako ka, madam, sa? Nahibaw ka na nga ni amang ko nga nitabang ni mo. Sa may imong gikinahanglan at katabangan ko ikaw. Salamat, Madam Maura. Kinsa naghimo ni mo nini, Ross? Oh, dili na ko sinati ang iyang dagway niya rito. Dili ba kadtong mangungot? Nagkakita ka ba nato? Wa ko kakita niyo rito. Kay busy biya kay ko ati man yan mga tao nga imong gi patambong sa kining nanguhag ko mga tao katong gayon agot. O gunsa ni tabo? Di pa na. Naigo niya pa ah. Nisiyagit ka sakit oy. O gi tabang sa kauban. Gikargas motor ug nagpalayo. Kipana? Kisa may nagpana? Sila na itigil ko katubag ni mga nanyo rito. Kung kinsa siya. Oh, si Daddy Batio. Bruce! Nyor. Oy! Bunog ka doon. Gibunog siya, Daddy. Gikulata. Gipariglahan siya. Tinuod na. Nyor. Nakailan ka ba kung kinsa ang nagkulata ka nimo, kinsa nagparigla ka nimo? Akong kailan, Nyor. Gikulata ko niya. So diyang natumban ko. Itumban nga akong naong. Wa madugay. Gitaruyan siya sa pana. Kinsay nagpana? Huwag kita yun kay napahigla ako kukod. Niya, gitumban ba yun akong naong atong tuwana? Nirisi. Pariglahan ko. Turting sa bawa. Nidagan. Luwas siyang kauban. Mirisi. Pero ang pangutana, kinsa ang nagpana? Hindi kong katubag na. Butabang kong pakisusi nini, Daddy. Kisay nagkakita niyo sa hitabo? Ako niya rito. Oh, ikaw? Nagkakita ka? Kita ko. Kinsa ang maong tao nga nagparigla kang Bruce? Padol. Oh, Mundongan. Tungong na ko. sige. Kadtong mangunguot niya rito. Ngayon mo kaning dilaparo. Unsa? Mao ba di ay? Pao ka na, Peches. Ay Ginoo ko. Basta maghimo og dautan mo ani sad og dili maayo. Kadto di ay mangunguot ang gipana. Oo man ang Rosa. O asa naman ron ang gipana. Nanas Ospital, Sir Philip. Wala ko mahibaw mo nang. Daghanag yun na yung tao rin sa ato ni rito. Kaya di naman tao kaila sa upan kinsa na sila. Tinuod ka na, bros. Murag niya yun ang tanang klase sa tao diri sa ato ni rito eh. Tur kay niya din dagang negosyo. Naiminahan. Dagang manulis. Ki. Bulawan ang gikuy-kuy.
Pero atong gipaningkamutan nga mahanaw ka na sila. Mo lagi. Pero, naidagan. Di madali kawagtang, oy. Di madali hanaw mga tao nga sama nila. Ka na mga tao na. Muna'y nasud sa ilang utok. Ang pangwarta, pinagis pagpanguot. Pagpanguot matas pagpangaut. Pinagis pagpanulis. Pinagis pagpanguot mo. Balik yun. Panguot yun ay. Tabuangan nyo rito eh. Basta kay kami, Sir Philip, mag-ampo nga magmalinaw kining maong dapit unta. Salamat, Mana Rosa. Ay, Mary, sisad ka na si Bros. Oy, kay bugal-bugalon sa kay ng tawhana. Ayo lang hambog na niya, pero ahentes bonog. Maura. Pero, sukad, karon pa ka na mahitabo. Gamay ra kay kining hitabuang, Maura. Nanyawa ka mabalakaan? Tinipsing ra kining mga panghitabuang. Mateo. So, anhil gyapon ko nila ni Princess nyo rito? Dili ka lang, Bruce. O magbantay ka na, ha? Ay, po sige pagarpar. Kinahanglan naman tigo ka manalipod siya mong kukulingon. Dili kay, magpatara ka lang. Taas mo kayo ko pa ilugod. Kilitsun ko kayo kung mahinaya ko ba. Kung ako'y mahinayag nyo rito, nagsaray kayo maluwas eh. Gusto na, Bruce. Kanyahay lang ahinti ka sa bunog. Pero pasalamat sila. Huwag yung ko makabaos. O karon, laing tao ang ibaos. Pite noon. Basin og dunay laing trabaho si Bruce. Ato na lang siya nimo, Philip. No. Ano siya ni mo, Princess? Ano siya magkatabang ni mo? Mas may nang niya siya masugo ni mo kung siya mong gikinahanglan. Philip. O pahibaon ti ka nga si Miss Indira di ay mupot up sa og negosyo. Oh. Labing maayo. Unsa may ang negosyo? Medyo may kakompetensya sa imong negosyo. Okay ra gina nako, Philip. Salamat sa pagsabot, Princess. Buwisat. Si Bruce di ay ang naunay sa kong tao. Pero kinsa may sugon nga tao nga may panak ang buldog. Buot bang ipasabot nga doon na hilong nga miripili sa akong kakabahanan ining dapita? O si kinsa maong tao? Ang tiguwang naasaat pa. Nagpayungyong sa iyang kao. Bulingit siya pero naghatag siya og mga importanteng kasayuran ako. Doolon ko siya. Manong? Nasumo ka sa dapit nga naa ang tanan. Bantayan mo ang imong mga empleyadong mga babae. Labi na panahon silang papamauli. Ngano, Manong? Diba sinog? Mabiktima sila sa mga adik na mga manglugusay. Unsa? Daghan na ang biktima sa lugos ng dapita. Pero dili na makareklamo. Tungod kay mahadlok nga patyon. Mao ba, Manong? Bantay sila nga dili mabiktima sa mga kukhan aning dapita. Unsa pa man ang ubang mga naglihok din ng dapita, Manong? Tulis. Pangkanap sa mga sakyanan. Mao ba? Numero ng kawatunon mo ang motorsiklo. O kanang imong motorsiklo. Naana sa listahan sa mga karnapir.
Manong, Angay kang magbantay, Inday. O ayaw magkumpiyansa. salamat Manong. Sige. Di na ako magdugay. Kinsay pangani mo Manong? Ako ang tao na nagsalimo ang tungod sa dakong inhustisya sa akong kinabuhi. Unsay buti mo ipasabot Manong? Ako si Moises Buang. Moises Buang? Ako si Moises Buang. Buang! Ni ang mga tao, ang mga salbahis. Hay! Pilay magkita. Hay, ang imong kita sa pagpakilibos. Ngayo ka. Ikaw ay buwang. Ngayo ka sa ako. Buwan kita ako. Gusto kang tukol. Aray, musuko mandi ay. Ikaw buwang, tuntun ako. Sabak, pinikumo na ko ay. Isagang ni mo, baka. Ayaw siya kilapti. Sa namadaban ka rin buang dako. Buang man ka siya. Ayaw sa muti ang iyang kabuang. Duklon man inuon ni mo. Ikaw pa'y mangayo. Kadako ni mo glawas, mangayo ka niya. Usa. Wey, kasaban. Muna kayuan man di magbangayo. Handa ko yung buang ka. Ayaw siya kilapti ha. Niya ay 50 pesos. Akong ihatag ni mo. Ayaw siya kilapti, nakasabot ka. Dawat ha. Ano ho, at hindi ka nang nilinawan. Sa 50 pesos na ba niya? Ikaw, buang. Buang kang daka. Naglagot ko ni mo. Sa pukum di ka. Kini. Pasidaan ko ni mo. Ayaw siya kilapti. Buang kining buang. Buang na mo sa kini. Ala, naigo sa mong pasida ang iyang papangit. Huwag natulili ko. Nakuyapan. Sige Manong, palayo na. Og niya ay kwarta. Kakalit sa imong gibuhat, Inday. Hingunog sa wa makabantay ang maong tao. Huwag yun siya makabantay nga igo sa imong patid. Sama sa kilat ang imong gibuhat. Gisanta ko lang siya. Oh, Day, the princess? Bruce. Ikaw? Ni nasad ka? Ato na ko. Bye-bye, guwapo. Maor gini ako nagustuhan mo buhanga ka na kay daigon ko ni mo nga gwapo. Gikapon ko paminaw, anang tawgon ko gapo. Bye, guwapo. Gusto na lagi. Kapon yung ganyan mong buhanga ka eh. Kapon yung buhanga ka. Kinang day princess day. Niyam sa lagi ning berempadong dako. Kitsa ni siya. Muni hari sa pangikilay diri. Sige lang ni panghingi. Hagba mo lagi ni. Gikapoy lang tingali, Bruce. Hubog na eh. Tingali? May pagka-umod sa bas na eh. Umod. Nagkabas ang ba... Dali na, Bruce. May talagsawang abilidad si Princess. May talagsawang abilidad. Huwag ko magdahong mga mau ito yung mabuhay na itong bumbadong dako. May abilidad ang maong batanong babae. Buang katong tawhana? Wa ko magtuo nga siya usa ka buang nana. Pero matod ni Bruce, kabuang kuno katong maong tiguang. Mao lagi kuno. Buang siya. Pero sa iyang gipanulti din ako nana.
Para nako, dili siya usa ka buang. Oh, ngano man? Daghan siya og gisulti diri nako, nana. Unsa man, princess, ha? Iyang gisulti nako nga niya ang tanang abilidad sa tao diring dapita. Tulis, mga manglulugos, mga adik, kawatan. Ay, ang dapit nga naa ang tanang bisyo. Anaa usab ang tanang klase sa tao. Nana, Puno sa kahilayan kining dapita. O may mga minahan. Asumahagod, mahal kaayo diri ang mga palitonon. O naay daghang babay nga nagbaligya sa ilang dungog. Nana. Day, ako, may gikumuda og sikreto, pero kay amiga man ta, kunya, suugid ta tungod ni Rito Philip. Sultihan ka. Hindi man yung kutabihan ba, pero wag yung mga panghitabo din eh. Unsa man, Bruce? Dakang milagro din eh. Milagro? Unsang milagro ha, Bruce? Unsa? Iligro? Piligro ni maong dapit. Mao ba? Tinuda di princess. Naidagang, Juan, kanang, dagan kayong mangumprahay din eh, o bulawan, pero muuli nga makaluluoy kayo kay gitulis. Mao ba? Oo. Ilabin ng Sabado? Oo, uba, Sabado nugma. Nay, mga buti na nga, mga milyonaryo, mangumprahay mga bulawan, pero kadaghanan, biktima. Asa na mahitabo, Bruce? Lapas na sa utlanan din ni Day. Utlanan ba? Adto na mahitabo. Asa man ang mga dapita? Oh, nihunong man ka din ni Bruce. Day, di ni napita, Day. Mauni ang dapit nga napikas nga bukid. Oh, ha? Anhi din ang daghang tulis. Nabuak mong grimang bukid, God. Huwag gihimuan o karsada. Anhi din mag-atang ang mga tulisan. Mao ba? Oh, okay. Pero, nindot man yung dapita, no? Selfie una ta, Bruce. Kanada. Selfie ta, selfie. Kanada. Okay. Posing ha. Okay. 1, 2, 3. Yes! Asa si Princess og Bruce na narusa? Nanakay ba't og motorsiklo? May atuon tingali. Uwa man sad magsultig asa sila. Mao ba? Tawagin na lang sa iyang cellphone, sir. Oo, na narusa. Wa man sad ka magpahibaw nga muare ka. Wabit ako kapanawag ni Princess. Tawagan ko lang karon. Okay, Miss Indira. Gusto na ka nang atong nagkumpra para sa opening sa imuhang negosyo. Yes, madam. Okay na kaayo? Gusto na ba ang 200,000 nga akong gitabang nimo sa imong negosyo? Okay na kaayo, madam. Og, kanusa nimo ipa-deliver ang imong mga stocks? Karong Sunday, madam. Kay daghang mga tao. Og mag-opening ko karong Sunday. Good. Pakit-o nato katong princess nga magtapok ang daghang mga tao nga mamalit sa imong mga tinda, Miss Indira. Thank you, madam.
Okay, Princess, magpaabot ko diri. Okay, Philip. Namalit pa may og preskong prutas. Okay, bye. Kuyog silang bros nga namalit og preskong prutas. Oh, si Mami. Hello, Mami. O, iho. Karong Sunday, opening sa negosyo ni Miss Indira. Okay. O gusto ko nga ang tanang mga trabahante, mutambong ni ining maong opening. O mamalit sila sa mga produkto ni Miss Indira. Mami. Ang dili mamalit takakon sa trabaho. Mami. Sino tabo ni mo bukog? Gandang lang makabawas ko. Kasi may pinamaslan ni mo, ha? Katong babae. Nga ba? Bahay nga gwapa? Oh, Kasi ba yan, ha? kanang tagiya sa your style tailoring. Sa? Anong? Yun sam na kaniya, ha? Siya. Sa may patit na ko. Igogos ako papangig kuyapan ko. Mawa? Kuyapan Tinood ko. ka ba? Kuyapan ko. Ha? Nya, ikay mo siya ni mo, anak? Mao lagi. Igo ko, kuyapan ko. Plano na ko. Dagiton ko siya. Luguson. Patso. Bukog! Mao kaya akong buhaton. Lagot ko. Gusto kang mupuyo sa ilam sa'yo, ta? Nganong atong ilaw yun. Ha? Gusto kang mupuyo sa ilam sa'yo, ta? Ang wala kinabuhi? Sige! Buhata! Oh, koko. Ayaw ka naghilabti ka ng princess. Kay, kang Yorito Philip ka na. Masa? Hinay ni mos balita, eh. Kang Yorito Philip ka na. Busa, ayaw yung panglabot, na. Ay, naghilabti. Anong di? Anong di natabong, ha? Anong kipatiran ka man niya? Ha? Ano? Minaw ko. Ingon, ani, ang itaw. Sus, hanggaw ka man eh. Anong itubayam ka itong Moises Buang, ha? Nakakot, mangunganlan makukbuang. Labaw ka pang buang, oy ugok. Ang lagi ko. Ang lagi ko. Sa dihang birhan ako gatong Moises Buang ba? Nya. Sugar lagi patid. Tamas papangin ako. Nya. Paong. Pananaw na ko. Paong. Diretso paong. Lami mo ka. Sa paglami na ng paong pananaw ko. Siguro juga nga si Princess ang nipati di mo, ha? Siya lagi yun. Siya lagi. Kisa badilay. Gigagod. Kumausa di mo pati. Nyaguyapan ka. Nging nakang paong akong pananaw. Paong. Burn out. Kung padayon ni mo ang imong plano. Siguro ang dili may baho si Yorito Philip, anak. Kaya kung may baho gani, nga mo na imong baton, mag-ilog ang mga wati ni mo ugok. Hindi man ko makabaos. Ano ba sulay pagi? May nasiplatan ko dito sa tailoring. Ang saman? Iyang nindot na motorsiklo. Ikaw baghi na din mo ko eh. May daklo ni mo eh. Ayaw lagi. Gusto juga mamatay ka, ha? Buwan mo eh. Kang Senyorito Philip lagi na. Kalitsipaan. Sa kapatid ko kabaos. Di ko kabaos ko. Ay, bahala ka eh. Baos lagi ko. Baos ko. Ayan ako nauna ako. Ay, napungunahan na. Lain na itong target ron. Sa'y target? Diba, Sabado manugma. How? Saan na itong gibuhaton? Sabado dito, no? Gusto dito, no? Taghang negosyante ugma. Pate, kokok. Hello, Daddy. Sa kakaroon iyo. Di ako din sa tailoring ni Princess, Daddy.
Pauli niya, kay may sabutan kita. Yes, Daddy. Okay. Bye, iho. Bye, Dad. May sabutan ko kami. Labi siguro sa ang negosyo. Sila nagli si Princess sa Bros. Namalit kami og marang og rambutan. May lanso ni Sab. Okay. Kasi magmahay dong. Kaya mga tindira dito, happy talang ipanghatag kay naibaon sila nga imong pinangga si Day Princess. Mao ba? Maikog bitaw unta ko pero barato ra gyud kaayo ang ilang baligya good. Bitaw. Diha na mo ha. Akong hatagan si Nana Rosa. Sultihan na sa budiha. Padayon lang, bros. Okay. Bye. Lingkod, Philip. Thank you. Philip? Gitutukan ko ni mong maayo. Nga, no? You know, Princess, I'm in love with your smile. Oh, I always wanted to hear your voice. Philip. I miss the way you laugh. Mao ba? But most of all, I'm in love with you. Philip. Ayaw nagpalabi, Philip. Huwag kapos lang ng taguon ko pang akong gibati diyan mo, Princess. Kinahanglang may baho ka nga. Mahal ta ka. Basin og nakalitan lang ka. No, nagkasiguro ko nga mao ka na nga akong gibati diyan mo, Princess. Ako, gyud. Yes. Naaman si Miss Indera. Ha? Nga nung nag-iskot kang Miss Indera? I know. Klaro kayo sa lihok ni Miss Indera nga may gusto siya ni mo, Philip. So what? Una-una sa makadaghan, Philip. Dili ta angay sa usag-usa. Princess. Klaro kaayo. Nga kon pananglit, magkarelasyon ta. Sayod ko. Dakong babag ang imong mami Maura. Di siya magkabuot na ko, Princess. Well, salamat nga mao ka na imong gibati diri nako, Philip. Pero wa pa masod sa kung hunahuna ka ng butanga. Andam ko magpaabot, Princess. Salamat kaayo, Bruce. Salamat ng Rosa. Ayaw. Si Nyorito Philip o the Princess ng sultihan ay sila. Unsa kay ilang gipanagsultihan sa? Ay, klaro kayo ng Rosa. In love ang akong agawon kang Day Princess. Na, dakong gubot ang mahitabo, Bruce, kung makigrelasyon si Princess kang Philip. Nyorito Philip. Oh. Ha? Nga naman, ng Rosa. Kay, sa usa lang nako kapag tanaw, no? Matapobre nas dunya Maura. Kuri ka ng Rosa. Bosa, dili maayo nga magkarelasyon sila, dili ba? Pero, unsaon man ng Rosa, unsaon man nga na may panultihon nga nagkanayon. Nga. Love can move mountain. Yamatra sa di mo, Bruce. Love can move mountain. Ang gugma ko no, makalumpag og bukid. Da, sa istorya, hara ka na, Bruce. Nang Rosa. Di ko magduga, Princess. Muli na ko. Oh, God. Di manay kanunay. You are always in my heart. Thank you, Philip. Matod pa ni Nicholas Sparks, love is like a wind. You cannot see it, but you can feel it. Oh.
Doon ako. Mahigugma ka na ako. Basulan mo ang tanan, Philip. Yes, iho. Kung doon si Mr. Kamlong. Unsay toyo, Dad? Insik? Oh, insik ka. Mangumpra o mga bulawan. Mo ba, Dad? Worth 1 million ang kumprahon, iho. Dako ang kantidad, Daddy. Ti manon na to, maayo ang atong customer, iho. Of course, Dad. Moabot siya pa after lunch. Okay, pabuton ko, Daddy. Oh, the princess. Kanang mong sakinan nga niya, bot. Komprador ka na bulawan. Mao ba? Big time na. Eh, klaro kayo. Tanawa ang sakinan. Mahalon kayo. Ug, nagpaabot na nga sugato ni Don Mateo. Mao ba, Bruce? Okay, nakwanta Don Mateo. Good luck, Mr. Kamlong. Ayaw kapagdang imong mga bulawan. Oh, thank you. Yes, Don Mateo. Tuwa na. Ready na itong mga tao. Tuwa na sa buwak ng bukid. Very good, Coco. Kinahanglan na magkuha ng pagpalik ang mga bulawan. Arreglado, Don Mateo. Oh, Naimer, ikaw gusto pa para ganan sa sakyanan. Okay. Oh, Kana. Oh, oy! Oh, no na para! Oh, mga ame. Uniformado! Checkpoint! Oh! Ano? Kana, uod sa problema, sir! asa ang mga bulawan? Oh! Unsa? Pagkawas ang mga bulawan kay Kuntili. Ayaw, sir! Ayaw! Ayaw! Ipagawas ang mga bulawan. Ako hata ng kwarta. Kabunuhan ako kwarta. Ayaw na ko mga burawan. Uno, dos. Para tao sa iyaliok. Patay! Kinsinang panas akong gawan! Hindi ka upan. Napataka na tumong sa iyang pesto na. Upo na. Ikapot sa para. Tumpa. Siri na. Kita siri na. Larga. Hindi para mga tulisan. No! Dugso! Asa si buko ka? Asa na? Nagpaabot ko! Pakiyas, Miko. Hindi pa na eh. Uts! Sige ba na? Doon ako sa bukak na bukid. Ang buang na misis. Siya ka tunog ako. Nagsiusayaw pa. Kamay nampak. Dali yung gipos! Itambog yung sugot! O kabunik mga dagang yutog! Mga bato!
Dudong Pukok. Asa na Dudong? Ibalik na. Nakuha na ba ninyo? Wah, doon Mateo. Unsay? Unsay wa? Patay na itong mga kwak ni. Oh. Unsay patay ko? Itaruyan o mga pana. Patay ang buwan na itong sakop. Kinsay na buhat yan? Wah, minay pa doon Mateo. Puto ba ng huwing nga na baho? Makalagot! Oh, naunsa ka, Mateo? Kilabay mo magod ang imuhang cellphone. Buset! Naunsa ka? Ayaw na panguta na Maura. Naibaw ka na basta ako'y masuko o ako'y bayong buot. Kaleche! Gusto ko mahibaw nga ano ka, naunsa ka? Naglagot ako. Naglagot ako. Oh, may kay di bagting pa ka ng imuhang cellphone bisag hilabay na. Punitog ko kalit. Hanggaw. Si Mr. Kamlong. Hello, Mr. Kamlong. Mateo! Ako report sa iyo. Doon na kay report. May tungkol sa unsa, ha, Mr. Kamlong? Ako ito is man. Tulis. Ditulis? Oh my God! Unsay ditulis? Kanus? Ug diin mahitabo, ha? Kada layo sa iyo doon, Mateo. Ako itulis. Pero, salamat. Walang boss. Kay doon ay nagparaila. Mao ba? Ay, very good. God bless. Ako nagpaibaw sa iyo doon, Mateo. Ikaw ay ang pagkansa na kantorisan ka ron. Salamat, Mr. Kamlong, sa imong pagpakabana ka na ako. Salamat kayo. Ako ripay. Wakuha ako mga bunawan. Good. Doon, Mateo. Ikaw amping ha. Amping ka doon, Mateo. Nagkadama ka kwarta. Basin ikaw, surod turison. Unsa? Seke doon, Mateo. Kariyot lang, Mr. Kamlong. Kariyot lang. Unsa man, nakakita mo ta? Ambot pero sabot, nakikita ka ba kung kinsay nagpana sa mga tulisan? Ako wala kita man. Wa ka makakita sa mga tao nga nagpana sa mga tulisan? Kada husto. Wala ako kita. Kaya kung ako ba kita, ako hatakan ng premyo. Ang hatagan ng premyo. Mayo na. Di ba na ka tumawa tulisan? Ano Mateo ba sa ikaw, ha? Ikaw kanunay magpantay ka. Ikaw milyonaryo naman doon, Mateo. Salamat, Mr. Kamlong. Bye. Puto nga balanghoy nga nabaho. Kinsakad po? Ang insik nga ng mga bulawan. Kaya naman. Nagtaho na siya gitulis. Pero, wa mo lampos sa mga tulisan kay kipang panak ang mga tulisan nga maray. Unsa? Ang ato bang mga tao, Mateo? Hello, Maura. Buto pa lang nga na pa ako. Buwisit! Ingon sa gipang sapot ka mo ni Mami. Iho, naglagot ako sa mga trabanting mga tapuran. Mo ba, Daddy? Isa ba sila, ha? Mga ligoy, mga dagko na kayong mga Kinsa sila? Kaya ko po ang sa trabaho. Ay na lang iyo. Basag din lang. Daddy. Wa pa kay kalibutan tong buang mo misis ha. Sanay tabo nila bukok. Pero, imposible. Kung wala ko, buang pa. Di siya makahimo sa pagpatay kanilang bukog. Pero, anong nakitaan ako siya? Dili halayo sa nitabuan. Philip, usbon ko ha, nga ugma, mauna ang opening sa negosyo ni Miss Indira. Okay, Mami. Ikaw gihapon ang mukat sa ribbon. Why problema, Mami? Nana Rosa, asang Miss Princess? Ay, nagpalit to siyag mga hilo para sa iyang mga mananahi. Di ay. Uy, ang buang ay. Ang buang. Si Suang. Naanapod. Pirmi kita siya dihas at bang. Nakakita na ka, Nana Rosa.
busy sab kayo sa atbang kita nimo na. Busy kisap lang. Kayo ma buksa na ang negosyo ni Miss Indira. Ay, mao ba? Magbutag usab day og negosyo si Miss Indira. Oh, kompetensiyas kang The Princess. Stilan, mapiktuhan gyud ang mga suki ni The Princess ani. Si The Princess mismo mapiktuhan gyud kay ang iyang tiluring mapiktuhan kay mamaligya man si Miss Indira og humandaan. Ready made. Aw, sagdi lang. May kagawasan ang tao sa pagpili, bros. Ah, bitaw. Mao sa noon. Ah, di na si Princess ay. Oh, yung ka mapakuyog The Princess. Igura man ko na malitog mga hilo, Bruce. Oh, may ganun totong kuyog ko. Ayaw yung kumpiyansa ni Dapita. Salamat sa pagpakabana, Bruce. Oh, uy. Si Senyorito Philip. Naog na ron. Oops. Oh. Ay, Princess. Hello, Philip. Nagkitanti ka, hinungdan nga gisundan ka. Ha? Di mo ko di mo nakita? Dito sa may iskina. Okay. Oh, kadito. Si Mr. Kamlong kini. Hello, Mr. Kamlong. Hiro, ako tawag sa imo. Hindi ka hipaw. Nga ako, gitores dito sa buwak na bukid. Unsa? Oo, ako turis. Gituris ako. Pero patay ang mga katulisan kay gipana. Ha? Patay ang duha katulisan kay gipana? Oo, mau ka na, Philip. Mau ka na. Salamat kay ako duwas. Okay. Ay. Gituloy si Mr. Kamlong. Ug gipana ang mga tulisan. Gipana? Kinsa may nagpana nyo rito? Magsusi ko ini. Gitulis. Kinsa itong gitulis? Si Mr. Kamlong. Katong nangumprag bulawan di palang dugay. Diin man tulisa. Dito gituloy sa buwak nga bukid. Uy. Unsa? Stilan. Daghan yung tulisan di Dapita da. Kinahanglan magsusi ko ini. Kung kinsa katong mga tulisan nga mihimo ini. Pero patay ko no ang duha ka tulisan. Gipana? Kinsa may nagpana? Excuse me, Princess, bros. Magkikita ko kung Daddy Mateo ni ini. Day. Sanay kong giingon ni mo, Day Princess. Diha sa buwak ka bukid, Day. Naadiha ang kanunay nga tulis. Pero, matod sa taho, nga wa magmalampuson ang maong mga tulisan. Kay dunay ni pana nila. Muna, ang pangutana, kinsay ni pana nila? Di ba ka? Nga nagpana sa mga tulisan. Maurasad ang nagpana sa tao nga. Nakulatan ako. Posible, Bruce. Pasag di iho. Huwag kita mahimo. Gawas na ka na sa atong jurisdiksyon. O dili ka usab tinugyanan sa balaod nga magsusi kalabot nini. Pero Daddy, murag makadaot kini sa itong imahin. Nagikan din sa itong dapit. O niya, mabiktima sa samang panghitabo. Karong panahon na iho, karong mga mahigayuna, ha? Sa atong panahon, karong dili ka ba kasiguro nga sa tanang tao, ha? Nga maayog mga katuyuan, madaglahi ang diskarte karon sa tao iho. Nagtuo ta, kita magatuo nga maayo ang katuyuan sa maong tao, pero sa ilawom dautan day ang ilang tinguha. Daddy, mo sa pasagdi kining maong gitabo iho. Umara kita labot pa ni, di ko gusto nga maamong ka. Ha? Di ko gusto magarasa ng imong panit tungod kay pinangga tagang pagkanak. Nakasakbot ka ba, iho? Okay, ikaw magigo, Dad. Basta kaya ko, huwag ko mahimuot ting mga panghitabo, Daddy. Uwa. Mateo, unsa ang gitinguha ni Philip? Gusto siya maghimog pakisusi kalabot sa naitabo niya itong Mr. Kamlong nga gitulis. Nabutulisong nagipatay ang mga tulisan. Ano magsusi pa man siya ni Ana? Nga dito man ka na mahitabo sa layong dapit.
Ha? Lapas naman ka na sa atong dapit, di ba? Oh, mao man gan hinungdan nga ako siyang gibadlong gibabagan ko siya nga dili na siya maghimo pagpakisusi kalabot yan. Oh, Mateo. Wa ka kita masayop. Wa ka ta masayop sa atong desisyon nga gitugyan nato kang Philip ang pagduma sa atong mga negosyo. Maura. Hinumdum eh. Basinog nalimot ka. Nga si Philip, wa may baw sa tanan natong pagpadagan sa atong negosyo. Maura. Wa ka na mahibaw si Philip. Kiunsa nato pag-angkon kining maong dapit. Hilom, Maura. Hilom. Dili ka mo abot ang higayon, Mateo. Nga mismo ang atong anak. Mauna ang murebilde sa atong mga kalihukan. No. Dili ka na mahitabo, Maura. Mateo, ang nahibawan sa atong anak, mao ang mga legal lang nato nga mga negosyo. Pero sa ubang negosyo, ug sa ubang pagpayuhot nato sa mga illegal, wa mahibaw si Philip. Ikaw lamang ug ako ang nasayo. Og sa atong mga sakop nga mga kwakmet, Maura. Busa maghilom ka. Pero Mateo... Ako ra ang mudiskarte ni. Kung mao ka na, dunanay linalang nga ni Santa sa mga daotang tao diri, Bruce. Murag mao gina ng Rosa. Pero ang pangutana, kinsa siya? Ana, mao kiday pagutan na nga di ko makatubag. Wa magani ka mahibaw nga dugay ka nang nagpuyo dinhi. Kami pa ka ni Princess ang mahibaw. Oo, mao sa doon. O yun na, asa naman tos Princess? Naara man diha. Oh, uy, tora siya. Nakiksulti na sab siya ni Moises Buang. Naibaw ka ba sa nahitabo, Princess? Ang unsa manong? Gipatay ang duha ka tulisan. Nahibaw ko ni anak pinaagi kang Philip manong. Nagsugod na ang kalbaryo nila ni Don Mateo o Doña Maura. Oh, manong? Hapit na moabot ang adlaw sa panudya. Oh, unsay buoti mo ipasabot manong? Day, Princess! Oh. Dengaw bay! Dengaw bay! Dengaw bay! Uy! Manong Moises, asa na ka? Ngay kong dengaw bay! Dengaw bay! Dengaw bay! Stilan. Kanunay yun mo magkasulti na? Mubati lang ko kaluoy sa iyang kahimtang, Bruce. Nganong naingon siya ni anak, Bruce? Hey, naingon si Ana day. Tungkol kay... Kay unsa? Sigon sa akong hibawan, gipatay ang iyang pamilya. Unsa? Kunya, humans kamatayon siyang pamilya. Kana siya, nahanaw na siya. Ug sa diyang nabalik, ingon niya na iyang kahimtang. Bulingit na kayo niya. Yabag naman ulti. Kinsay nagpatay sa iyang pamilya, Bruce? Wa mailhi ang kriminal. Luoy di kayong iyang kahimtang. Tinuod na. Daghan di ay ang ngilad nga panghitabo din ni Bruce. Oh, pero murag natural naman lang na din eh. Mao ba? Way kihaay. Oh, ha? Muna tinuod. Kinsa magit ka ang grupo nga mo'y perming maghimo og ngilad din ni Bruce? Ukan, kining... Kinsay panguan ang grupo sa mga kwaknit? Ha? Kuan, kining... Ay, wag ko may baon na, day. Salamat, Bruce. Sige, diha ka una. Tambuanga.
nahibaw siya nga doon na pundok sa mga baknit. Di lang kumutugan nga. Si Don Mateo, muy pangungo ano mga pundok. Naghinukto ka man. Oh. Nana Rosa, sultihan ti ka. Nga nagsugod na gid si Philip sa iyang pagpanguyab na ako. Oh, ako na ka nang ipaabot ka mahitabo, princess. Unsa man, niabot na ang kalibog sa imong hunahuna. Gitun-an ko lang akong kaugalingon, Nana Rosa. Kung siya ba ang mahimo na kong instrumento para mulampos ko sa akong tinguha. Princess, mao di ay gahangtod aning mga orasas kagabion. Wa ka pa nakatog. O, Nana. Nana, may kasika sa luyo. Princess. Tuara ba dito ang akong motorsiklo? Susiha. Huwag ko masayop. Giputol ang kadina nga akong gihikot sa akong motorsiklo. Huwag na hinahinay na niyang gituod ang akong motorsiklo. Di ka mo lampos, kawatana ka. Hoy! Ayaw kawatan na akong motorsiklo! Oh, miligi siya. Huwag may armas siya. Yak! Kilipot! Gudot. Kawatan kang dako! Tingin ka ng princess? Si princess ka nung nagkikaawa siya. Hindi ka aking kawatan. Hoy! Hoy! Ayaw na rin! Hoy! Bruce! Day! Kisan ka! Nakakita ka sa kumotor. Natumba. Iyan ako ng gikawat. Maayo gani kinabantayan ko pa. Bidan mga kawatan na. May gani kinabantayan ng rin. Kung wapa, siguro yung impas yung motosiklo. Ako may kasakuha doon. Dila kayo ay labo na itong kawatan. Princess! Ulsa na, ha? Ako na bawa ang motosiklo, Nena. Labig maayo. Pero, saludo gyud ni mo princess. Nakikaway kas kawatan. Wa yung kamahadlok. Ubiyaw ang armas sa gigunitan. Ubiyaw na utak ng pusilon. Pastilan ang napusilan pakang sao na. Huwag swerte, Bruce. Pagbaw na ko si Minuto Philip ini. No, ayaw, Bruce. Bili ko gusto mahasol siya. Dili lang mo. Mas maayo din ang mabaw siya. Okay, salamat, boss. Sige, karon dayon. Wala ko. Bye. Asa ka iho? Wado kang princess, mami. Aning orasa sa kagabion? Moadto ka? Hoy, magusta ka ba dito? Doon na nitabo dito. Hapit pagkawat ang motorsiklo ni princess. Okay. Iyang gika-enkwentro ang kawatan. Unsa? Diyagaw na, mami. Dili ka lang malawid ni daddy ni mo? Iyo! Huwa na maminaw na ako. Tuwa na, nasirit na. Si Philip katong sakay sa motorsiklo. Asa siya tayo? Maura! Asa ka po si Philip? Bato ko na siya kang princess. Kaya hapit ko na makawat ang motorsiklo ni princess. O nagka-enkwentro kini sa kawatan. Maura! Magsusay ko nini. Pagpuyo, Mateo. Pero Maura! Pagpuyo! Maura! Senior ka na! Pagpuyo! Di ka mulakaw, ha? Period! Dahil mataong tapok. Princess! Princess! Philip! Princess, o sino ito? Buot tawatan na ako motorsiklo, Philip. Ako naabtan. Nakuha na ko yung armas ngayon ako paipusin ako. Dong. Stilan. Nidaga na kawatan. So diyang di kulatan ni princess. Ha?
O sabot mo ipasabot, Bros. Asilan. Sir, Dong Philip, why kalis ang Princess nga nagig-away sa kawatan? Princess, disukol ka. Niya ka lang ko. Tungod ay, iya makawatan ako motorsiklo. Huwag ka gontan, kawatan. Sir, pagan. Singgitan ako. Pero, ay, wala na mo. Dagang, way lingi-lingi. Nayang armas, Philip. Nakailan ka ba sa mga kawatan, Bros? Ako? Nakailan? Wag yun, wag yun. Pinsa ka itong mga kawatan? Princess Usman, okay ka ba? Huwag ko mamaon siya. Okay na ko, Philip. Simba kong dulay na tayo na tabunin mo. Mutago na sa asas lang mutago. Kaya pagitaon ko siya. Magkapilaw silas kong kabagis. Philip. Dili hindi ko makatugot. Nga dulay na utang mahitabo kanimo, Princess. Dili. Hindi. Kinsa ka raw ng milihon sa pagpanguhaw ng mga motor. Si Bungot. Monsa resulta. Pakyas. Bunog ba? Yang kita lang hambang ang motor ng Princess. Nabunog siya. Siya ay nabunog? Mato ni Bungot na Mario. Makamaong magig-away si Princess. Huwag siya magdawang siya nabunog. Yamat, Ragod. Magamaw makikaway si Princess. May sukol og lalaki? Oo, Mario. Okay, bye, Kuko. Bye. May abilidad sa pagigaway ka na si Princess. Boss. Sir. Kinahanglan hindi ka magdanghaga. O sa simong trabaho mo ang pagbantay ni Princess. Nguway daw utang may tabo ka niya. Reglaro. Basta niya ako. Luwas ang kinabuha ni... kinabuha naman ta. Luwas ang kinabuha ni Princess. Sige, di na ko dugay. Sige. Nito. Pananghid kang day Princess nito. Magampi ka sa pagpauli ni mo, Philip. Ay, kabalakan ako. Hinoon, ikaw may ako'y kabalakan. Niara ko, safety na ko diri. Timan nilang, mahal ti ka, Princess. Philip. Uba, ayaw ka tinga, ha? Ako'y kating operibon sa negosyo ni Miss Indira. Okay, rakit ko eh. Walang problema. Sige, arin ako. Hinaot nga siyang pagkatog. Mahiuban ako siyang mga dam ko. Philip. Philip. Yes, Mami. Naobserbahan ako nga concern ka kaayo ni anang Princess. Yes, Mami. Tungod kay mahal ko siya. Iho. Huwag kay panagana nga nisulti na ako ni Ana. Kanyang may, Mami. Di ba rin mahimong mahalo na ko si Princess? Wa kung gusto ni anang babayhan na, Philip. Pero ako nakagusto rin, Mami. Diktahan ba rin ko di mo? Kinahanglan na ako ang matuman ug dili ikaw, Philip. Dili ko gusto magkasumpaki kita, Mami. Busa hatagin kong higayon nga may makapili sa babae nga kung higugmaon. Philip! Agyo ko, Mami. Ay lahilab dam pitik sa kong kasing-kasing. Makarikta ka na ako sa umang butang pero kung nga akong kasing-kasing na gani. Pasag nila ko. Please, give me a freedom. Philip! Ay lagdiktahi ang akong kasing-kasing, Mami. Diha ta magkasumpaki, Philip. I'm sorry, Mami. Philip, anak! Ito mag-istorya yung lugay, Mami, katingalig ka. Magkapasakit ka pa, nagsulti din ako. Kung basin po niya, kung bakalito ko mga pong, di maayos yung panungog. Kung masakitan ka lang. Philip! Always remember, Mami, I love you. Mahal ka, Mami. Pero lang diktahi ang akong kasing-kasing. Excuse me, Mami. Philip! Philip! Buwisit. Unsay buhaton ko? Aron sa ingon mo patuos siya na ako. Dili ako makamando sa iyang kasing-kasing. Huwag ka tong Princess. Mo iyang higugmaon? Dili. Kinahanglan nga mutabang ka na ako si Mateo ni ini. Kinahanglan nga dili matuman ang gusto ni Philip. Dili ako makatugot ni ini. Milagro ka man nga nag-inom ka. Hard drink pa. Naon sa ka, Mawang? Naglagot ko. Huwag na iubos ko, Mateo.
Kang kinsa? Sa imong anak. Kang Philip? Nado sa inungdan, ha, Maura? Dili na siya mo patuokan ako, Mateo. Ay, nga ano ba? Sabay gisugo ni mo kaniya nga wa naman siya mo patuloy kanimo. Iya kong gisupak. Ha? Iya kong gisupak. Masudipan ka. Gisupak sa unsa? May prangkas yan ako. Nga dili ko ko makadiktar kaniya kung si kinsa man ang babae nga iyang higugmaon. Ang buot mo bang ipasabot, Maura, nga... May prangkas yan kanako nga nahigugma siya ni Antong Princess. Unsa? Yes, mao ka na, Mateo. Butang nga dili ko gustong mahitabo. Dili ko gusto nga kadtong babayhana ang mahimo niyang hinigugma, Mateo. Supak sa akong konsensya. Ha? Wa ko makagusto sa maong babae. Pero si Philip, mi-insistir siya nga dili ko siya madiktaran. Dili ko madiktaran kung ang kasing-kasing na gani kuno ang hisgutan. Dili kuno ko angay manghilabot kung si kinsa ang babae nga angay niyang higugmaon. Mao ba? Oh, Mateo, may ikatabang ka ba nako bahin ni Ana? Mangutana ko kanimo, Maura. Hugot ba gyud ang imong desisyon nga dili ka gusto niya ng princess? Dili, Mateo. Okay. Usay, okay. Unsa? Basta, barugan mo nga di gyud ka gusto niya ng princess. Nga mao higugmaon sa imong anak. Ah, sige, balik. Giing na dili ko gusto ni Ana babayhana nga mo higugmaon ni Philip. Ang gusto nako si Miss Indira. Pwes pangitaan na ito pagi. Unsa pagi ha? Ako ang modiskarte. Ang importante, ikaw, takuma lang ng baba mo, tahimik ka lang, ayaw pahalata. Mateo. As if nothing, Kadang, lihok nga, murag wa ka madutli sa iya mga pagsupak diya kanimo. Kada bang murag wa kas imong una. Una, ang iyang pagprangka diya kanimo, ayaw idibdib, kay kung dunay mga pangitabo, ikaw dayon ang mahimong suspect. Unsa? Unsa mahimong suspect? Pisi una ko, ikaw rin sige girok-yarok diya. Ikaw rin lang sige ginom-ginom. Giuhaw ako. Naibaw ko. Nga si Miss Indira ang gusto niya nga babae para nako. Sorry, Mami. Pero di na ko type si Miss Indira. Si Princess, siya ang gusto ko. Ug di ka makadiktar na ko, Mami Maura. Sorry. Seryoso ko ang akong kugma. Ug si Princess ang higugmaon ko. Ug dili si Miss Indira. Oh, naunsa ka ba, Mateo? Nagsige ka naman ng paso-paso. Sultihin ako. Unsay plano nimo? Aron dili matuman ang gusto ni Philip. Unsa, Mateo? Ayaw na ko pahinama pa. Sabay plano nimo, ha? Katugay ba? Ikaw ba, Maura? Nagkinahanglan ka na og hustong plano, utak-utak. Dili kay magpataka lang. Kaya ang mahitabo niya na mapalpak lang. Di ba? Maghimo kag milagro, Mateo. Ipadagit sa atong mga tao ka na mapayana. Maura. Ipadagit ka na si Princess. Ipalukos og patsyon. Maura. Mao ka na'y gusto na akong mahitabo, Mateo. Nakadung ka. Mao ka na'y gusto na akong mahitabo. Relax ka lang, Maura. Relax ka lang. Mateo, dili madaog, relax lang. Buhata ka na sa labing madaling panahon. Ging nantaga nga planuhon nato og maayo. Nakasabot ka ba? Gusto ko nga sa labing madaling panahon, Mateo. Nakasabot ka ba, ha? Sa madaling panahon. Period. High blood ka lang, Maura. Iya dang ipadagit, no? Ipalugos si Princess. Imong gitauran. Huwag ipunan ang sungay nga ako nang gilukdo, Maura. Well, matuman na gusto mo. Huwag ako ang makapahimos kang Princess. Oh, iho. Philip, iho.
Dad, ikaw day. Hinapto ka man. May problema. Si Mami, Daddy. Nga naman si mami mo. Gusto mo diktar. Kinsa ang babae nga kung hikumaon. Iho, pasag di ka ng inahan mo. Owa na ikwenta. Ay, naghatagig bili. Ha? Daddy. Kanang gidikan nga mumando sana kung kinsa man ang higugmaon. O na, kaniadto ra ka na. Karaan na kayo. Karaan. Daddy Mateo. Nga sa ato parad. Wa ka magkagusto sa tumong uktoyo ni Mami. Mahura nga. Diktaran ko. Kinsa ang babae nga kung hikumaon. Of course, iho. Ngaro ko tahong diktahan ka man. Ha? Imo ka ng diskarte. Ha? Og sumabot nga panahon, ikaw ang makipuyo sa mga babae. Og dili kayang imong ihan. Ngaro ko tahong diktahan ka man. Ha? Makipuyo rin kag babae nga wali mo magustuhi, wali mo higugma. Dili ba? Imposible. Dili ba? Yes, Daddy. Miserable ang imong kinabuhi niya na. Pero, Dad. Oh, kinaraan na ka na kang maura. Kinaraan. Padayon, kinsa ba ang babae nga imong higugmaon? Si kinsa man og galing ka na, imo ka ng katungod o guway labot ang imong inahan nga si Maura. Salamat, Daddy. Ugma, opening sa negosyo ni Miss Indera. Yes, Daddy. O gani, ako ang bukat sa ribon. Natural. Ikaw ko ng presidente sa atong negosyo. Og happy sa tanan nga mga kalihukan na aga. Ang dapit nga ilang gitukuran sa negosyo atong mga kayutaan. Natural nga mo saludo gid silang tanan kanimo iho. Salamat, Daddy. Ayun na. Saman, klaruhi ko ko. Ano bang dili ko magduda? May babag katuganan ko nimo si kinsa babae nga nakapanag iya sa imong kasing-kasing. Si Princess, Daddy. Si Princess? Tag-iya sa tiluring? Yes, Daddy. Oh, okay. Go ahead, iho. Kung siya man ang napilian nimo, padayon. Salamat, Daddy Mateo. Gogok, may kayo nagapwisto ka layon. May sugo ka, Nyor? Ano lang, mahinong-tanon kayo. Sama ka na, Nyor. Suti lang. Kaya andam kong tagana sa pagtuman. Dapat yun nga ikaw mutuman, Gogok. Saka na yung sugo mo, Nyor. Suti lang. Kung ayaw na kumplino og si Karilliam. No problem, Nyor. Areglado. Dili ka na angay nga makumpiyansa day, Princess. Di yun, kay nakasukol kag sukol sa mga badlungon din Dumtan ka na. Wa ko'y mahimo kon ila ka ng buhaton, Bruce. Mo ba? Niya? Unsa may ilang buhaton, Bruce? Kuan ng Rosa. Basin og tikloon las, Princess. Tikloon? Muna yung kunibalakan. Nabasin og tikloon si Princess. Na, unsao na lang. Mag-amping lang kayod. Gani, nabalakaw ko nga. Base na ni mga higayon na. Ni anas palibot ang mga tao. O mga tao. Nga gusto mo tiklo kang Princess. Ipabuhat na, Bruce. Kung gusto sila. Kung sila ang liboy na son, wa ko'y swerte. Pero og sila ang way swerte, iampo ko ang ilang kalag. Day, Princess. Paswerte lang kinikinabuhi, Bruce. Kung sila ang may swerte, unsaon taman, patay ko. Pero kung dili mo tugot ang panahon, basin og wa sila'y swerte. Day, Princess, day. Manalipod ko sa akong kaugalingon, Bruce. Dili man gani ko gusto nga mapaakan ko glamok. Kada na ba hinoong pasakitan ta? Pero, kung day, mga bangis mo na sila, day, Princess. Gano'n man din nagbangis na sila ba? Dili ba na sila masakitan? Day. Dili man tingali na sila kublan. Madutlan po tingali na sila, uy, Bruce. Day, Princess. Diyaran, Nyor. Ikatong shot na nanin mo, Nyor.
Yeah. Nanginit na nga akong dunggan kukuk. Lakip ang akong bukan. Basta makainom kanyor, lain ra ba ka makainom na? Lahi mong tripping? Ibaw ka na ug unsay imong buhaton. No problem nyor. Ariglado. Na mapagkuha ko, magsugo ko sa atong mga sakop na may tag-16 anyos ron nyor. Ligo ron sa pa. Amo ni mong gusto, di ba? Very good. Kay baw bright nga kuku. Ako karon dayon. Kay ni kondisyon ako. Lagi nyor. Pero nyor, wa pa ka musulti kung unsa gyud may tinunay isugon ako. Paminaw kuku. Naminaw ko naman nyor. Kanang princess nga tag-iya sa tailoring. Oh. Kang nyor ito Philip ra ba na? Nahibaw ko. Pero mao kini ang buhatan. Sa man nyor? Ipakidnap sa itong mga tao. Senyor? Ipakidnap? Ipakidnap. Dadun sa usa ka bakanting langom sa atong minahan. Adto dadun sa langom sa atong minahan, nyor? Yes, Koko. Matuman ang imong gusto, nyor. Kano saan nakubaton? Ugma. Mahimong ugma. O bisag dili pa ugma basta doon higayon. Atol ba sa opening sa negosyo ni Miss Indira? Daghang tao ugma. O. Ha? Okay. May problema niya. Isa kung sang orasa. Basta makahigayon. May mga tao atong suguon na niyon. Ato pala yung mga anak. Oo. Kinahanglan na makuha ka na si Princess. Pero nyor, si Nyor Philip, saan naman lang ha? Blind. Wa si kasayuran di ini. Okay, Nyor. Basta. Imo ning kagustuhan, Nyor. Tumana lang akong gibando. Pero sa dili pa nanginit ako, kukuk. Nangingon nga 16 anyos. Gusto na ko. Karon dayon, Nyor. Tawgon ko atong sakop, Nyor. Pagdali. Kaya naginaw-minaw na ako. Adto gihapon dada sa kuweba nga bakante. Ariglado, Nyor. Ang coaching ito. Mauna ka nagisakyan sa mga tao ni Kukuk nga akong gisugo. Para maging-uban ka na ako. Ano sa kabatanon, babae? Batanon. Magsulob na ako sa akong maskara. Ayaw maluoy mo. Ayaw paghilag. Tagan ko ikaw dagang sakit. Dili ko. Dali, inday. Sabak. Ayaw. Oy, katapos ka mo sa supot na lang. Sa kung kapwato nilo malipay ka pa. Makakwarta ka pa. Dili ko. Ang imong tingkoy ka na to. Ayaw. Andong ka. Ay. Nandong ka ni kapong nandong ka na. Ayaw pa. Ipa ako ni mo. Lumoy ka lagi. Lumoy. Ikayapan ka noon. Karon magpatuya na lang ako. Gusto na buhaton ka ni mo. Dari. Pilang, ano ka? Kung sino ito mo? Bros, ang akong anak nga dalagita, gidagit sa wa mailhing mga tao. Imong anak? Oh, bros, si Casey, gidagit sa wa mailhing mga tao. Naku! Saan mo gusto magtabang na? O, sinita mo? Oh, dahil princess. Sabi sa imong mananahi, inday. Si Pilang, ni sumbong siya na ko nga ang ako ng anak. Nga si Cassie, gidagit sa wa mahiling tao. Unsa? Muna. Dahil princess, tabangi ko, day. Tabangi ko. Diin ka rin nahitabo, ha? Di ako no day princess, di ako no. Naligo ang iyang anak. Mo'y sultis na kakita ko niya. Kalita nga,
giduol og duha ka tawo. Unya, gida. Tinuo ko. Kinsa man ka akong mga tawhana, Bruce? Mao na di ko katubag na day. Kung kinsa sila. Unsa na kayo nahitabo karon sa anak ni Nang Pilang? Ipablatter ninyo ni sa pulis sa lungsod, Bruce. Ay, igor na splatter day, princess. Ha? Ngano? Dili day mulihok ang mga pulis? Oh, ulihok man. Pero, wapag ko kinumdum nga dunay na sulbad. Daghan na ba day ang nahitabo nga ingon ani din here, Bruce? Ubay-ubay na day, princess. Huwag yun na masulba di ay. Wa yun, nang Rosa. Dili ka na mahimo. Kinahanglan nga magbayad ang may kasalanan. Nindotag music, oy. Sadya na kay sa Bagda. Opening rons negosyo niya itong mesendera. Oo, Nana. Yaon sa man mo ato ka ba? Dili, Nana. Kuyugan ako sinang Pilang. Nga mutaho sa kapulisan kalabot sa nahitabo sa iyang anak. Gawa na ikita. Kay gidagit kinig mga tao. Mag-aping ka ha, princess. Sa tanang higayon, Nana. Ganito. Ikaw ang mukat sa ribbon diha sa ilang tindahan ni Miss Indira? Bros. Si Princess, asa siya? Ito nikuyog sa iyang sastre. Matog lungsod. Karon i-report ang nahitabo sa anak ni Nang Pilang. Gidagit ang mga tao. Usa? Kung saan nahitabo? Kagahapon niyo rito. Kagahapon? Mo ba? Dali naman ang ato nang gipablatter ang nahitabo. May mahimo ka ha ang mga pulis, day princess. Basta ang importante, nga nahibaw na sila. Tana, mamauli na ta. Asa naman ka ha karon ang akong anak? Manang, sige na Manang, sakay na sa motor. Sakay na Manang. Oh, day princess. Manang, nakakita ka? May mga tao nga nagtapok ilaw sa kakahuyan. Oh, tuod. Oh, unsa man ka na diha? Magsusita Manang. Ikulbaan man ko. Uy, patay na ang babae. Patay na ang babae. Mao ba? Patanon. Klaro kayo, tao. Inuo ko. Ang ako kining anak. Inday. Kinsay naghimo ni ini kanimo. Kinsa. Anong ila ka manggipatay. Inday. Kinuo ko. Kinsa man in tao nagbuhat ni Indi. Klaro kayo, patay mo. Kinsa man. May musa niya, pata babae niya pa. Pag-uman. Anak, mabuhi ka. Mabuhi ka. Tabangi ko ninyo, tabangi ko, maluoy mo. Kinahanglan nga mabuhi ang akong anak. Inday. Ingon sa gihiwa ang akong kasing-kasing. Nga nagpaminaw kang Nang Pilang nga naghilak. Oh, may niabot. Sila si Philip o Bruce. Princess? Princess, day. Uy, sinang Pilang? Siya nang naghilap? Nagako siya sa iyang anak nga babae nga walay kinabuhi, Bruce. Punsa lang. Og matod sa mga tao, gilugos og human gipatay. Gikasubok ko ang nitabo lang. Pait kaayo gidangatan ng akong anak nyo rito. Nagkasabot ko ng... Kinahanglan nga mahatagan o gustisya ang nahitabo sa akong anak. Ngano manintahon.
nagkasabot ko si mong gibati lang. Ako sa akong bahin, maningkamot ko nga magkatabang ka mo. Sa pagpalubong si mong anak, ako'y mo gastos taran. Oh, Yorito. Kung kabahin sige pangayo mong justisya sa kamatayon si mong anak, maningkamot mi nga makatabang na masulbad ang nagtabo si mong anak. Nganong ingon ani ka bangis ang ilang gibuhat? Princess, Para nako, Philip. Ang tao nga naghimo ni ini, dili na angin buhion pa. Princess, Kinabuhi ang iyang giutang. Busa kinabuhi usab ang iyang ibayad. Madam Aura, wa pa sila sa Philip. Ako nang gitawagan. Matod niya, paabuton lang ko na siya kadiyot kay may giasikaso pa siya. Oh, kanus apa man. Madugay pa siya? Mga 30 minutes ko no, moabot na siya. Si Don Mateo. Asa man say? Ako na sang gitawagan. Padong na siya diri. Gikan magutos siya nag-roving sa among mga negosyo. Oh, maayon taog maabot na sila. Pero wag ang kabalagan iha. Tungod kay naa na ang mga tao. O kanang imong mga gipang display karon, mahurot-hurot ka na. Tungod kay mandatory ang akong mando. Nga matag usa kanila, mupalit gayud sa imong baligya. Kay kun dili, mataktak sila sa ilang trabaho. Good, madam. Og hinaot unta nga makasaksi katong princess sa kalampusan nga akong maangkon karon. Makasaksi yun siya. Tungod kay naaraman siya sa akbang. Pasuyaon nato siya, madam. Of course, iha. Patunoy, iha. Kana si Princess. Dili magdugay ka na iyang negosyo. Are you sure, madam? Sure, Miss Indira. Oh, unsa na, Yorito? di na ko magdugay. Princess, Philip, salamat sa imong tabang, ha? ako lagi tawagan taga Pulinarya. O ako na ubayad sa tanan. Lungon, pagpanubong, pagkaot sa mga tao, ako na tanan. Kinsa magit ka ang naghimo ani, Philip? Di ko magkatubag ni mo, anak, Princess. Dili ka ni resulta sa daghang adik dinhi sa inyong dapit? Princess, Kini hitabo, dili ni buhat sa normal ug utok. Buhat kini sa tao nga wa na sa maayong paminsar. Buhat kini sa tao nga gigamhan na ang utok sa demonyo ug angay mapapas aning kalibutana. Princess. Bitaw, Yorito. Luoy kay batan ang babae. Ang ako, mami, di siya padawag. Hello, mami? Asa ka naman, iho? Mag-cutting of ribbon na. Yes, mami. Mga 10 minutes, naanag ako, okay? Sige, bye. Gitawagan ka sa imong mami? Opening si kang Miss Indira o ako'y mukha sa ribbon. Oh, sige na. Ikaw na lagi paabot. Kuyog ta, Princess? No. Ayaw. Ikaw na lang, Philip. Magkuyog ta. Please. Sige na. Bitaw, bitaw. Kuyog lang ta. May motor man ka. May motor sad ko. O si Yorito Philip, may motor sad. Kuyog lang ta niya. Bruce. Ito naman ng tilang. Di kuyog man sa taga Punerarya. Nga mo nagatiman sa iyang anak nga namatay. Kuyog ka lang na to si Dong Yorito Philip. Oh, okay. Okay, sige. Mutambong ko sa opening sa negosyo ni Miss Indira. Na si Mateo. Labing maayo, madam. Ay, dapat lang ni Asia. Tungod kay nagkasaan siya na ko. Nga mutangbong yun siya. Hey. O saban, magsugo na ba kita, Maura? Si Philip na lang ang gipaabot. Orang ka na ginam-hinam ng mga tao nga mamalit, no? Gusto na sila mangaon, Mateo. Pila pa'y gipandan mo nga pagkaon sa mga tao, Maura? Good for 1,000 persons. Good. Very good. Hey,
Nainiyabot. Oh, kada, si Philip na kada. Oh, thank you. Thank you. Niya na gyud ang imong gipaabot, Miss Indira. Nalipay ko, Madam Aura, Sir Mateo. Gani agad si Philip. Niya na siya. Ho. Nalangay ko, ha? Sorry. No problem, Philip. Okay, nakit kaayo. O, doon ay laing mutambog sa imong opening, Miss Indira. Oh, kinsa? Si Princess. What? Nganong ni Asia? Wala ko siya imbita ka? Ikaw lang siya mutanaw. Total, narabasag sila sa atbang. Oh, shit. Ayaw ipakita ang imong sapot, Miss Indira. Opening siya mo negosyo. Dapat magbalipayon ka. Mapahiyumon ka. Yes. Aron sa ingon. Humot ang imong negosyo sa katauhan, Miss Indira. Oh, Philip. Oh, okay. O, sige na. Sugdan ta ang seremonyas. Pagkahumen, mga na ang mga tao. Yes, iha, Miss Indira. Ready na ang mga tao nga distribute sa mga pack lunch nga akong gipandam. Good for 1,000 people. Okay, ladies and gentlemen, your attention please. At this moment in time, the cutting of ribbon to be led by my beloved son, Philip, and the ideal father, Mateo. A big hand, please! And Miss Indira! Okay. Sugdan na ang pag-distribute sa pagkaon. Okay? De Princess, Day. Bruce, marin ako sa tailoring ha. Igo na nga, nakasaksi ko. Oh, sige Day, sige. Pero, pagkaon ha? Ayaw para na sa mga tao nga ni Tambong. Okay ta din sa mga taon sa ta. Kamu na lang, okay? Sige na Bruce, diha ka na. Sige. Padayon lang. De Princess, padayon lang. Padayon kita ako na. Maniubra gini ni Banda Maura. Kaya nakagusto man siya kang Miss Indira. Oh, si Manong Moises. Manong! Magbantay ka. Katingalig, ikaw ang sunod nga biktima. Manong! Ikaw ang sunod nga biktima sa lugos o patay. Mga higala sunda kanunay ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalagmo. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Liagay Pares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Huwag mo to ka listeners, ang part 4 sa Iampo ko ang kalagmo, no? Misang madugay-dugay tag-upload pero kanitong video ga-advance sa lamandaan, no? Ga-advance daan tas video ang pag-upload may nawahi ug ang pag-edit awahi, no? Pag-upload. Pero okay ra kay mag-una ta dag video para dili ko ma-absent sa kuan sa inyohang komento, no? Magkadaghan man, no? Di na to matagad ni noon ug magkadaghan na, no? Una ako na lang giuna ang vlog, no? Ug salamat kaayo. Balik ko na ko sa mga solid listeners, no? Shout out Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole, Ma'am Bill, Ma'am Cecil, si Angie Di Binagracia, silang Ma'am Grace Blanca Flor, sila Chueli Wong's TV, pala may drama, Welcome Bisaya Channel, Markan General, no? Si Roger Beliegas, si Nistayap, Ongol Toledo Vlog, no? Super Pop Girls, Charlene Facana, no? Annalyn Samson, si Marcel Humawan, no? Annalyn Buates, no? Daghan na nakatimaan na nako tidurti, no? Nakatimaan na jud ko naman sa inyohang sa mga siging comment ba, no? Si Dudong Breaks, no? Yang asawa si Inday Mikay, no? So nakatimaan ako ani ron kay basta magsigil og comment matimaan mo gyud mga listeners, no? Nya isa pa batoy lain nga tong si Armelina Alcalá dai, no? Tao da pud ni.
kato si Hector Talon, no? Kanunay sa to. Nya si Vilmar G. Cañete, kini si Noel Urbano, no? Mga always ni silang nag-comment po, nagkapaminaw, no? Kati man na dyan ko madugay sa siging comment ninyo. Kung mao yun timailhan ng mga solid mong mga listeners pit kay always man gyud nag-comment, no? Kung natay upload. Mao to mga listeners, no? Di na nakutas ko, no? Kay samot kataas ang vlog, no? O salamat kayo sa kanunay yung pagsuporta paminaw, amping mo kanunay. O God bless tong tanan.